Lahat ng tulog ay bababa mula sa langit, kasama ang mga anghel na nagsisiawi. Tunog ng trumpeta ay may lathala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata ang nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng may likha? Hinaganap ba magkano mo man yan? Handa ka na ba upang tanggapin ang katiwala? Sabihin mo lang, ginagawa mo na. Handa ka na ba? Maraming iniisip ang tao sa buhay, hindi pa makontento. Nais mo bang maging ganito ang mga gawa mo, na hindi ka lugod-lugod sa Diyos na may likha sa'yo? Tunog ng trumpeta ay may lathala sa lahat ng mga bansa, at makikita ng mga mata nagniningning na dakila. Handa ka na ba sa pagdating ng may likha? Hinaganap ba magkano mo man yan? Handa ka na ba upang tanggapin ang katiwala? Iatubang ang mga kalisod, isago bang mga unos ug balot, apan ng limbaso wa mahuti kusog. Tunog ug bagyo sa kinabuhi ko, di ko mahadlok kay naa ka Ginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkain nimo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Ang pag-awit ikabalos ko, mga pagkain ikabalos ko nimo. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna.
Himo siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pagpaminaw, welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag kalampusa kadaugan ug labos sa tanan naghatag sa kadasig sa ato ang pagpadayon sa pagpamati sa iya mga pulong. Sa atong pagsugod ato ning ablihan sa pagdangop ngadto sa atong nga Dios, din maghimo kitag mga pagdaig pagpasalamat sa iyang pagkamaayo, din iya kitang gihatagan og kadaugan. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pag-uban kanamo. Salamat o Dios sa imuhang paghiya sa matag-usa, sa imuhang pagtagbo sa matag-usa namo nga gikinahanglan. Dalaygon ka nga Dios nga maoy atiman og nagatagbo, nagapanalipod sa mga katawhan nga misalig midangop kanimo. Nanasab kami o Dios aron sa duol kanimo sa pagpaminaw sa mga mensahe nga among gikinahanglan nga madunggan makatunan sa among pagpuyos kalibutan. Salamat o Dios sa imong panalangin, salamat o Dios sa imong uban kanamo, sa imong pagproteksyon din magmalampuson usab kami sa pagkabot sa imong mga mensahe ug amo kining ikinabuhi uban ang imong tapang sa pangalan ni Hesus. Amen. Okay, amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Good morning, good morning. Happy weekend. Adlaw karon nga Sabado. Dalaygon ang Dios sa mga kaigsuonan nga paday nagpanalangin kanato. Dali ra kayo ang adlaw mga kaigsuonan. Kagahapon Biyernes, karon Sabado. Pitsa 25 na sa Mayo tuig 2024. Good morning sa tanan nga mo replay o good afternoon, good evening sa tanan nga mo replay nini maong live FB diri sa ato ang programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong pagpaminaw usab sa ato mga pinalanggang suking tigpaminaw. Ilabi na sa ato ang mga kaigsuonan nga nakatune in na sa ilang mga radio set sa Shine FM 101.3, number 1 sa inyong Pinoyanan. Good morning, good morning, good morning sa tanan ato mga kaigsuonan. Og maayong pagpaminaw sa atong igsuon Brother Moses Cardente, maayong buntag diha Brad Moses, ug magkita-kita na sa takay Domingo na sad. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw usab ni Brother Pedro Arsula ug sa mga kaigsuonan, mga kaubanan ninyo diha. Ang Dios magapanalangin. Ilabi na kang Tio Pilimon og ni Brother Dodo nga matud panaminaw mansad ko nimo pastor. Sa inyong pagpaminaw ako nagampog, ako nagtuo nga naamoy makatunan ug ang inyong makatunan akong giampo nga inyong ikinabuhi samtang napatas kalibutan. Kay moabot ang panahon nga kining atong gitrabaho ato ang kahimtang dili na nato masinatian kung tuan natas laing lugar o kalibutan. O nang mintras buhay pa ang Biblia nagsulti, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon ka pa. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban og sa tanang mga naka-tune in na sa mga FM station, sa mga ilang mga radio set. Mayong buntag, mayong pagpaminaw. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi nga nagmatinod-anon ako nagtuog ikaw ako kung matinod-anon ra gyud ta mga kaigsunan labaw nga matinod-anon ang Dios. Ang atong hisgutan karon mga kaigsuonan, mga pangutanan ay mahitungod sa minyo o kanang mga minyo o kanang dili pa minyo o nagpuyo-puyo. Tanan mga sitwasyon mahitungod sa babay ug lalaki, lalaki to lalaki, babay ug babay atong hisgutan. Kay mao ni giklaro sa bala ang kasulatan kung dili ta magtagad niinig magkumpiyansag dili gani mahimao sa Biblia, wa gyoy malangit. Mao nay mga butang nga angay natong tukion o tingkayon sa atong panag-uban diri sa ato ang programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko.
Mayo nga pakiguban ni JJ Mins, good morning. Og ni Sister Evelyn Iran Tarokan, good morning sis. Matod pa sa itong igsoon, maayong buntag pastor, kumusta mo diha? Okay ra gyud Sister Evelyn. Niya ako ang gipasalamatan ang Dios tungod kay doon na tayo igsoon nga gihikap sa Ginoo, og ako nagtuo nga siya ang gigamit sa Ginoo og namuhat ang Ginoo kaniya. Doon na tayo igsuon diri nga ming ari gyud diri sa ato ang tigumanan diin mi naa say kadasig sa pagpagamit sa bulhaton sa Ginoo. Miingon siya nga pastor, kining yuta nga ni anako gikan manis Ginoo, o niya ang Ginoo ra man gyud nagpial niini atong buhatan siyag balay alampuanan. O kining yuta ako ning ihalad ngadto sa Ginoo. Ako ning matud pa ni David, amo ning iuli diha nimo, gamiton ni aron tukuran og balay alampuanan. Muna nga naanatay yuta nga tukuranan og balay alampuanan diin mga mensaheng pagtulunan madunggan sa mga katawhan nga gustong mabag-o og mobiya sa bisyo nga maoy naghatag kalisod sa pagpuyos kalibutan. Wa may lain na nga naghatag kalisod, kini ra mang yung bisyo, maoy ni naghatag og kasamok og kalibog sa matag pamilya labi na managtiayon. Imagine mga kaigsuonan, daghang mga magtiayon wala magkasinabtanay tungod sa bisyo. Ug mao na ituyo mga kaigsuonan nganong ang pulong sa Ginoo kinahanglan itudlo og tao. Niya ikaw ug ako tao ta nga nagpuyos kalibutan di para ato gyud ni. Mao nang diri sa to programa ilabi na sa ato ang Shiny FM, kamo ang number 1. Niya akong ipasalamatan gyud ang Dios Sister Evelyn Iran Tarokan tungod kay ang yuta nga gihatag sa Ginoo nga gihatag sa atong igsuon. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi ni Brother Moses Cardente. Siya nga Dios, ang atong Dios nakakita sa kinabuhi kasing-kasing nauna sa atong igsuon Brother Moses. Akong gipasalamatan ang Dios mga kaigsuonan tungod kay ang yuta nga tukuran og simbahan duol ra gyud diri sa ato ang FM station sa antena diin gi tukod og gipabarog nga antena. Muna nga sa panahon sa pinambahon makasit up ra gyud ta ang atong panimbahon, makasud ra gyud diri sa atong programa diri sa ato ang FM station 101.3. Talaygon ang Dios mga kaigsuonan og buhat kini nga nagpakita nga ang atong igsuon gitudloan og gidasig sa Ginoo aron pagtigom og bahandis ging harian sa langit. Kay mauman ni ang gipakita mga kaigsuonan, magtigom og bahandi dito sa langit. Kay maayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban ni Rochelle Gaba Singgit, si Bro Kim Isumili, God bless Pastor Malihog Bukidnon, Malibog Bukidnon. Walay usa nga matarong kay ang tanan mayo nga pakiguban ni Ala Hamos, Pastor gusto unta makasal ko pero ako ang pares wala man plano. Kinahanglan gyud nga imuhag yun ng peryodan, dili kay isa ra ma period kung naanay mga pagsulay nga dili ninyo kaya. Inyo yun ang peryodan mintras buhi pa mo. Kay maunay usas mga kasagarang rason, Pastor gusto ta ko magpagkasal pero di man mo gusugot ang ginikanan sa babaye. Daghan kaayo kong nadunggan mga kaigsuonan nga gusto. Ang gusto mga kaigsuonan kung imong lantawon mo na giingon sa Tagalog, pag ayaw maraming dahilan, pag gusto maraming paraan. Si Arnel Guard Ingo Abukog, good morning Pastor, shout out sa mga tanang mga nag-view. Mayo nga pakikuban ni Gingging Simpron, good morning Pastor Gideon, kumusta? Og sa tanang mga igsoon kang Kristo, bless this morning, makadungog sa iya mga pulong, ipabot diri sa programa ang pulong mo kinabuhi ko. Request awit makalangit lahutay dito sa cross. Salamat sa dalaygon ang buhi nga Dios sa imong kinabuhi Pastor og sa tibok mong pamilya.
Akong gipasalamatan ang Dios ni Ariel Aligado, madasigon nga kabuntagon pastor, malipayon ko kon maminaw na usab sa pulong sa gino-request kog song Susiha. Mala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga manarong, kay ang tanan nakasala. Sa buhat yung kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magkaluwas. Mayo nga pagpaminaw, maayo nga pakiguban ni Mary Rose Vilieres. Mayo nga puntag sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Ginoo nga madungog na pud nato ang pulong sa Dios. Naminaw diri sa Martilio pastor, asa maning Martilio. May kao pa si Rodso. Bitaw asa dapit ning lugar ning Martilio or Martilio gyud. Si Claudine Luang Igmilan. Good morning pastor, salamat sa live nga makapamati na pud mi sa pagkaon sa among kalag. God bless. Humor pastor. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Gingging Simpron, na maayo nga buntag ninyong diha tanan. Og maayo nga pagpaminaw ni Sister Teresa Liz, maayo nga buntag pastor, ilabi na sa ato ang mga igsuon pastor dialysis gihapon ko. Salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo. Nako kay ang tanan kusa-kusa nato siya man ang nasayon. Request pastor Gideon Lakot Thailand. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Lito Dandan Rivera. Matod pa, good morning pastor, blessed Saturday, no? Blessed Saturday og happy weekend sa tanan. Ugma Domingo na. Karon ang adlaw mga kaigsuonan nga kinahanglan mo relax ta. Aron na atay kusog nga magamit sa paghalad sa pagkamaayo sa Dios, sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Atong hinumduman nga miingon si Jesus, igugmaa ang Dios sa tibok kusog. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Wilda Prospero o ni Jimel Reyes. Good morning pastor, nilantaw na pud ko sa imong live diri sa Batangas pastor. Pwede mo request awit Makalangit Lahutay. Daghan gyud nga mi request aning Lahutay. Salamat kay sa inyong paghatag ug gayon sa paghatod og mga request awit Makalangit. Mayo nga pagkiguban ni Samuel Salapi, mayo nga puntag pastor, request ko imong gunit diri nanukad sa Bye-Bye Leyte. Awit Makalangit mga kaigsuonan, Susiha diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw. Matod pa diri mga kaigsoona ni Raquel Bordin. Good morning Pastor Gideon, may buntag sa ninyo diha sis. Ang Dios magpanalangin. Si Francis Ralph, good morning nga pastor, ato i-hook up imo programa diri sa barangay Radio 101.1 FM Gipos, Zamboanga del Sur. Okay, salamat kaayo. Salamat kayo ni Sir Francis Ralph Dinopol. Salamat kayo sa imong pag-hook up, no? Salamat kayo sa imong pagdawat diha sa ato ang programa. Ang Dios nakakita og nasayod ug mahimo ning panalangin sa mga listener diha sa imong FM station 101.1 diha sa Gipos, Zamboanga del Sur. Salamat kayo Sir Francis, dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Ug mayong pagpaminaw, no, mayong pakiguban sa tanang mga listeners sa Barangay Radio nindot sad, no, Barangay Radio 101.1 diha sa Gipos, Zamboanga del Sur. Sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ako nagaampo nga kining inyong madunggan, kining inyohang mabati mga pulong nga gikan sa Dios nga mohatag og kausab kabaguhan nga mohatod og panalangin sumala sa gisaad sa Dios nga atong gilagaran.
Dalaygon kayo ang Dios sa tanan nga mga suking tigpaminaw sa Barangay Radio 101.1 FM Gipos, Zamboanga del Sur. Kamo ang number 1 niining programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi ni Sir Francis Rab Dinopol, ang Dios magpanalangin. Si Mercy Yuba Kirion, good morning Pastor, salamat sa Ginoo. Nag-live na pod ka watching from Manila. Salamat kayo. Alang sa tanan mga listener o sa tanan nga mga nakapaminaw sa tanan nga mga FM station nga nag-hook up nini mong programang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin kan ninyong tanan. Dalaygon ang Dios nga padayon nag-uban usas mga ilhanan nga ikaw ug ako giubanan o gipanalanginan sa Dios nga nakadungog ta karon sa mga mensahe gikan gayud kaniya. Ang pagpamati sa pulong sa Dios mao kini mga ilhanan nga ikaw ug ako sa Dios kita giatiman. Og ang ato ang programa mga kigsunan ang pulong mo kinabuhi ko nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu. Uban sa ato ang Shine FM 101.3, Shine FM 95.5 diha sa Barangay Santo Niño, sakop sa Tanhay City, Negros Oriental. Matot pa mga kaigsuonan ni Ali Tipad, maayong nga buntag diha sa imo pastor, labi na diha sa pamilya Dapitilia, diha sa Las Navas Prosperidad, Agusan del Sur. Watching KSA Jubil, maubay pagbasa. Si Ariel Aligado, maayong nga buntag pastor, naminaw na sadmi sa mensahe ni Lord. Dalaygon ang Ginoo, watching from Siato, Negros Oriental. Maayong nga pakikuban, maayong nga pagpaminaw ni Koy Insing Yaab. Good morning Pastor, watching here in Talisay City, Cebu. Kauban sa ako nga mga anak. God bless Pastor. Wow, salamat kay Ginoo sa inyohang pag-uban. Ikaw ang akong gitinguha ug gipangandoy Ginoo. Maayong nga pakikuban, maayong nga pagpaminaw ni Jubilin Felix. Matod pa maayong nga buntag Pastor. Ako pod Pastor, gusto ko makasal Pastor, mauning hinungdan nga mag-abroad ko para pagbalik nako magpakasal mi Pastor. Buhaton nako ang makahimaya alang sa Ginoo. Maunay pinaka-importante. Og akong pasalamatan ang Dios nga maghatag kanimo kalampusan sa imo mga tinguhag pangandoy. Lamang kinahanglan na agyod kanunay ang inyong desisyon. Gihulat sa Ginoo ang inyong mga desisyon uban ni ka nagpaningkamot og dili ginapakyason sa Dios. Dinhi ato ang masayran mga kaigsuonan kung unsa gyud mensahe sa Ginoo mahitungod sa kinabuhi sa babae ug sa kinabuhi sa lalaki. Si Precious Josie Loren, good morning po Pastor, watching po. Salamat kaayo sa inyohang nga pagsunod. Si Joy Panhay, maayong nga buntag Pastor. Gideon request kog song awit makalangit dili kabayran. Kay dalaygon ang Dios magpanalangin. Nga nung gibuhat to, bisan kang ngit-ngit sa talan, nampalan mo kong ngalan, kitawag mo kayong tako. Di man kinahanglan imong gunit, di ko makabuhi imong sit-sit. Kung gipalingi kibuhat ang tanan, di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban. Wala kong kapalungano na imo man kong giadto. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Ginali Sirapiloy, request ko kanta Pastor walay kumpara nimo. Gika ni Junji E.G. Blanco, good morning nga Pastor, pa-shout out ko ni Ria Amante diha sa Tanhay og sa igsuon nako si
Johan, Jonalyn, si George, si Jomari, Janrix, Joralyn diha sa Gihulngan City. From Joji Blanco request ko lilim. Salamat kaayo Junji. Salamat, kumusta ka diha? Ang Dios magpanalangin. Mayo nga pakiguban ni Broca Fidel. Good morning Pastor, sa imong kinabuhi naminaw mi diri sa mang tinapay tisa. Pastor, to God be the glory. Musta mo diha Brother Fidel? Ang Dios nag uban kaninyo og ang pag-uban sa Dios sa inyong kinabuhi taga ay nagpagtagay. Imoa nga pinakabililhon ang pag-uban sa Dios sa inyong kinabuhi. Usa sa mga pulong ug pagmensahe nga nagpakita nga ang Dios nag-uban kaninyo, gitagaan mo kadasig sa pagpaminaw. Ako mga pagdasig kinahanglan nga sa atong pagpaminaw sa pulong sa Dios ato ning buhaton. Si Jesus miingon sa Lucas 11:28, bulahan sila nga namati ug mingtuman. Mayo nga pagpaminaw ni DJ Lara. Matod pa, good morning Pastor, on air na ka sa Shine FM 95.9. Salamat kayo DJ Lara ug maayong buntag ni Pastor Kim Ryan Makasaol ni Ma'am Aisa Makasaol uban sa ilahang mga buotag, mga pinanggaon nga mga ginikanan ni nanay ug ni tatay. Maayo nga buntag, maayo nga pagpaminaw ug sa tanang mga DJ ug sa tanang mga pinalanggang suking tigpaminaw sa Shine FM 95.9 diha sa Negros Island. Maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Ninskili, maayo nga buntag nimo diha Pastor og sa imong pamilya Pastor. Dalaygon gyud kayo ang imong programa. Dalaygon kayo ang imong programa. Dalaygon kayo ang Dios. Si Susi kundi maayong udto Pastor, salamat sa tubag sa pag-ampo nimo sa akong anak Siman. Matod pa na si Harid mularga na igkalonis paampo nako protection gyapon o good health niya kanunay. Daghang salamat. Dalaygon ang Dios, atong pasalamatan ang Dios. Simbaha og dayga og pasalamati ang Dios Sister sa kundi nga gitubag sa Ginoo tong mga pagampo. Og pahinumdumi ang imuhang anak nga dili siya malimot sa Dios. Dad-a kanunay ang pagdaig pagpasalamat og pahinumdumi nga dapat isentro niya ang mga plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Nga ang imong anak nga si Harid og ang atong kinabuhi gibuhat og gipakataw sa kalibutan, dili aron pagtagbaw sa kalibutan kun dili aron atong gamiton ang tanan nga niya sa kalibutan sa pag-alagad sa Dios nga atong gilagaran. Si Romeo GC, maayo nga buntag Pastor, salamat makakaon na pud mi sa buhing pulong pinaagis nimo. Dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi Pastor, maangayo kog awit labaw sa tanang kutan. Maayo nga pakiguban ato igsuon nga nanukad sa Taiwan. Thailand. Si Susana Pablio, maayong buntag Pastor sa tanang mga listeners. Si Prince Bindolo, good morning Pastor og salamat sa pulong sa Dios nga imong gi-share na nimo tanan nagtan-aw sa imong live Pastor. Bless gyud kaayo mi Pastor. Salamat kaayo. Si Susana Pablio nga naaron sa Thailand mga kaigsuonan, usa siya sa mga estudyante o mga tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo, pinaagi sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko tungod hangtod ini mga panahon na padayon sang nagkat-on kon unsaon pag share ang pulong sa Dios. Dili na to ma-share ang pulong sa Dios kung kita mismo dili makakat-on sa paggamit niini. Kinahanglan kaantigutan mo gamit sa mga pulong sa Dios nga naa sa balaang kasulatan. Si Jubilin Felix, haleluya, sa panahon ana pako sa pangkalibutan Pastor, okay lang nako mag-ipon-ipon apan akong nasayran nga dili pwede na ang mag-ipon mao kana nga sala gisugid kuni sa ako ang sarili nga ang akong pagbalik magpakasal na kita magpakasal nakita Pastor kailan Pastor ako na lang ang mag-adjust para sa among kaluwasan Pastor kay aduna kami mga anak ato nang uting kayon ron mga kaigsuonan ato rong pisa-pisahon kining problema sa kinabuhi sa tao tali sa lalaki o sa babae nga gikinahanglan hisgutan diha sa atong panag-uban diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit dili ka bayran. Mayo nga buntag ni Jimel Reyes, Pastor, pwede ko nimo mo great Pastor, birthday man god nako karon.
adlaw pastor, salamat sa Ginoo sa iyahang kaayo sa akong kinabuhi pastor. Oy, happy birthday ni Jimel Reyes, happy birthday nimo diha brad. Ang Dios magpanalangin og ang Dios magahatag dugag kusog kalig-on og niining tuig nga gidugang sa Dios sa imong kinabuhi. Timan ini gipangga ka sa Dios, giyatiman ka sa Dios ug usas mga ilanan nga gitagbo sa Dios ang imong mga gikinahanglan, gipabati ka sa Ginoo sa iyang mga mensahe. Happy birthday, ang Dios maguban. Si Joy Jean Canieti, maayong buntag pastor, laing adlaw na usab nagihatag sa Ginoo. Matod pa dinhi, salamat makanunayong pagpaambit sa pulong, makadasig ang Dios magapanalangin ining stasyon na ingon man sa tibok mong pamilya. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Diri sa itong programa, medyo nangita gid ang akong asawa og pamaagi kay doon na may gihulat mga kaigsuonan nga timing gyud nga maka-ubos-ubos og presyo sa wifi. Kay diri sa ato ang gigamit nga programa mga kaigsuonan, tulog yun ni ka cellphone ang akong gigamit. Bali tulo ka load. Ang usa maunang atong gigamit sa atong live, ug ang usa mao'y gigamit sa ako ang monitor, ug ang usa gigamit nato sa PC nga mao'y atong source sa mga kanta nga mao'y requeston. Kung naay mag-request og mga awit, ang atong PC mao'y mo hatag niini. Mo nang kinahanglan po ni siaglod mga kaigsuonan, mo na nga sa usa ka gadget tag 500 ang usa. Medyo mahal gyud mga kaigsuonan kay kusog man sad nga wifi. Mauna nga mahal gyud siya. Dili pareha sa uban nga dito pa mi sa syudad nga 1/4 ang bulan, pero daghan na kaayong makagamit, unlimited na. Diri mga kaigsuonan medyo mahal. Muna nga nangita gyud timing ang akong asawa nga makaubos-ubos og makaubos-ubos sa gitawag bayranan sa wifi. Kay gawa sa wifi na pagyud tay gikinahanglan nga tagbuon diha sa maintenance sa kuryente, labi na sa ato ang Shine FM 101.3. O kini mga kaigsuonan, wala may laing gikuhaan niini tungod kay ang ato ang source niini ang atong pagtuo, ang atong pagsalig sa Dios. Kay kining mao nga programa ang FM station, walay mga makaingon tang wala ni mga produkto nga nagbuhi, wala ni komersyal nga gipasod diri para makadawat ta og mga gitawag financial para pagpadayon sa pagpatingog sa ato ang FM station. Lamang mo na giingon sa usas akong amigo kauban diri sa ato nga programa, tanang mga Shine FM mga kaigsuonan nakatingog ni makaingon tang padayon ni mga kaigsuonan tungod sa pagtuo. Ang pagtuo nga seryoso atimanon gayod sa Ginoo, og nagtuo ko nga ang Dios kanunay nagpanalangin, nagtagbo sa tanan nga mga tao nga padayon nagpagamit aron ang iyang pulong masangyaw, aron ang iyang pulog mga minsay madunggan sa mga tao. Mayo nga buntag, mayo nga pagpakig-uban ni Ariel Aligado, may buntag nimo pag-usab. Pastor, mangumusta ko sa tanang taga-Gihulngan, ilabi na sa Barangay Trinidad. Ako mga classmate diha sa ako mga maguwang nga si Russell Aligado, og salamat kayo pastor. Salamat kayo. Maayo nga pakig-uban, maayo nga pagpaminaw, matod pa ni ako aning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan ang awit nga gi-request diri. Walay kumpara kanimo. Diri lang sa tong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Sa imong presensya, O Diyos, at tunay kalipay. Sa imong presensya, O Diyos, at tunay kaharon.
Mayong pagiguban matud pa pastor na bless kaayo ko sa mga mensahe. Pinasahi nga mga pulong nga imong gi apod-apod kanamo. Salamat sa mga pulong mo o Dios. Ika ni Jubilin Felix nga nanukad ni sa abroad. Naanay sa abroad mga kaigsunan. Si Chris Genzon, maayong morning pastor. God is good all the time. Thanks to the Lord sa ihang mga pulong nga nagpahinumdom kanatong tanan. Si Joyvin Tinsay, matod pa, good morning pastor, request awit Milagroso. Okay, from Don Salvador Benedicto, Negros Occidental. Walay makalabaw ni makakumpara sa Dios. Walay makatupong sa Ginoo. Dios siya nga nasayod og dili kay nato siya malimpungan. Mayong pagiguban ni Sister Bernadette Arsola, mayong buntag pastor og sa tanang mga viewers, dalaygon ang Dios. Pastor, request ko kanta inspirasyon, salamat gikan ni Prince Bindolo. Mayong pagiguban ni Bing Dandan og Sir Vilinario Florentino. Dalaygon ang Dios na matod pa, daghang salamat kaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi Pastor Gideon. Like and share na ang live pastor. Maayong buntag. Salamat kaayo sir. Og ni Ma'am or Sister Norbita Yotrasis, good morning Pastor Gideon og sa tanang mga followers ning imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon kaayod ang Dios sa kanunay niyang mga pag-atiman kanato. Watching here in Bindoy, request ko song Milagroso. Og maayo pakiguban ni RCL Matondo, maayong buntag ninyo diha, request og kanta imong mga kamot. Og si Claudine Luang, matod pa, goodness of God. Kay ako raning ipang-save para ako raning matagaan og pagtagad. Og akong gidasig ang matag-usa sa pag-share sa ato nga programa aron masayod ang tanang mga tao nga magtotoo, mahitungod sa mga pulong sa Ginoo sa babae og lalaki, ilabi na kung naay relasyon. Si Jovelyn Felix, Pastor Gideon, wala pa ko nakalakaw pastor, na apa ko dire sa Acomodisyo, Manila. Mao ba? Sige, tikit na lang ang ako ang gipaabot. Ampingan ka sa Ginoo. Unya pag matinod-anon sa Ginoo. Ug ako pag-ampo nga tagaan ka sa Ginoo, buutan nga amo kana nga makatao nga tao. Si Ay Manlatas, request kog song pastor Sangalan. Awit makalangit, labaw sa tanang butang. Labaw sa tanang butang, akong tagaan og pagtagad. Sa tanang buta, gikinahanglan ka, di ko igabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang, inahanglan dili na to ibaylo ang presensya sa Ginoo.
Matod pa diri ni Brother Tej Abrasaldo Velio. Maayo nga buntag pastor. Gae na ko address nimo bahin basin makabisita ko diha nimo. Ang address diri Brother Tej, Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Wala na ilain nga Sitio Kalugtugan sa Barangay Sardinia, sakop sa Malabuyog, Province of Cebu. Si Jason Pakulanang Koimi, maayong buntag pastor, dalaygon ang Dios sa imong kinabuhi ug sa imong pamilya. God bless pastor, request kog awit makalangit kasulatan og didto sa cross imo nga mga compose pastor. Salamat pag lamia unta na karaoke ana imo mga kanta pastor. Kay pagkaanindot sa mga mensahe ani pagkanindot kantahon. Siguro na may mga awit nga karaoke diha sa YouTube. Ang pulong mo kinabuhi ko na may karaoke. I-search lang nimo sa YouTube ang pulong mo kinabuhi ko di ang karaoke. Di pa mga kanta nang inana ka high-tech ang ato ang panahon. Salamat kaayo pastor ang imuhang mga mensahe nga gipang-apod-apod kanamo. Ang hatag kanakog lig-on pastor. Kanunay nga sa layo ako sa akong pamilya, labi na ako lang isa nga anak. Ginoo magauban sa akong pinalanggang inahan. Siya ubanan kanunay sa ako sa atong buhing Dios. Bantayan kusog kabaskog maangkon. Importante kini bitawng mangayo ta og pagproteksyon o kaluwasan. Ang atong response ana dili lang sa prayer, kundi atong higugmaon ang Dios. Kung higugmaon nato ang Dios, usas mga ilhanana naningkamot ta nga matuman nato ang mga mensahe nga gibilin sa Dios. Kay kung moingon tang I love you Lord, unya wala nato paningkamuti ang pagtuman sa pagtuman o pagkinabuhi sa mga mensahe sa Dios, nagpakita na nga pagpanglimbong lamang sa atong kaugalingon og dili na mo resultag panalangin. Kinahanglan inani gyud ang atong buhaton. Nakadungog ta sa pulong sa Dios, atong ikinabuhi, ato ang buhaton. Kay ang atong pagbuhat o pagkinabuhi niini nagpakita na nga gihigugma nato ang Dios. Mao nay mga resulta o bunga sa atong gugma nga to sa Dios. Kung gihigugma nato ang Dios mga kaigsuonan, kanunay ang Dios andam sa pagluwas kanimo. Kanunay andam ang Dios sa pagluwas kanato. Kanunay tang proteksyonan og ilayo ta kanunay sa kalautan o kadautan. Dili na gani mistil pa nga ipangayoon nimo mga kaigsuonan ang proteksyon. Kay kung imong lantawon ang gisugid ni Ginoong Hesus, tanawa ra ng mga langgam. Wala sila mag-ani, wala sila magpugas ni mag-ani, pero giatiman sila sa Dios. Unsa pa kamo? Bililhon pa kamo kaysa mga langgam. Lamang ang mga langgam pabilin silang malipayon. Pandayon sila nga nag-awit ug naghimog mga awit, mga igsuon. Mao na nga kung ikaw ug ako seryoso ta nga naginabuhi sa pulong sa Dios, sa pamaagi mga kaigsuonan sa ihang mga pagtulunan, nagpakita nga gihigugma nato ang Dios. Kung gihigugma nato ang Dios, dili ta angay mabalaka, dili ta angay magsigi og pangayo. Kumbaga nganuman hinumdumi ang sulat ni David diha sa Salmo 91 bersikulo 14. Ang Dios nga atong gilagaran, Dios nga mo'y tagiya sa atong kinabuhi, siya ang Dios nga nagpalit ni ini. Gipalit ni nga may kapuslanan, nga may plano o katuyuan ang Dios. Og ingon siya mga kaigsuonan nga ang Dios, ingon si David, ang atong Dios andam kanunay sa pagluwas sa mga taong nahigugma kaniya. Siguro lang yun nato nga nahigugma ta sa Dios. Unsa may mga ilhanan nga nahigugma ta sa Dios, tumano nato ang mga pagtulunan sa Dios. Inana ka simple ang ipakita sa Biblia aron kang panalanginan sa Dios. Si Rocky Bin, matod pa, good morning nga pastor, request ko kanta Lahotay. Ubay-ubay na gyud ang may request mga kaigsuonan sa kantang Lahotay. Ako ning pagtagad human aning awit Milagroso. Ako ang klaro sa Biblia ha. Bisag di pa gani ka mangayo, gihatag na sa Ginoo unsay atong gikinahanglan. Kay Dios siya nga nasayon unsay tinuod nga atong gikinahanglan. Kita wa ta masayon unsay tinuod nga atong gikinahanglan. Ugma wa man ta masayod unsay mo abot nga mga problema, challenge sa atong pagpuyo sa kalibutan, ugma o sunod semana, sunod bulan, pero ang Dios nga atong gilagaran nakakita siya sa tanan.
Mao bitaw nang kinahanglan natong buhaton o paningkamutan ang pagkinabuhi sa pulong nga naas bala ang kasulatan aron ikaw ug ako sa Dios kita kanunay proteksyonan. Dili na mistil pa nimong gipangayo pag-ayo. Bayo nga pagiguban ni Lisondra Glini matud pa kanindot sa pulong, Pastor. Salamat sa Ginoo. Pastor, salamat sa kailata kay nabag-o ko gikan ni Sister Teresa. Salamat jud sa Ginoo. Ako mga kaigsuonan, ako nag-live ko dili aron inyo kong mailhan. Nagama ko og programa ang pulong mo kinabuhi ko dili aron inyo kong madunggan. Nagwali ko og naatay programa ang pulong mo kinabuhi ko aron maalagaran nato ang Dios sa seryoso. Kay wala ko'y plano ninyo. Apan ang Dios dunay plano sa imong kinabuhi. Wala ko kaila ninyo. Apan ang Dios nga atong gialagaran. Mas nakaila kung unsay atong gikinahanglan. Mayong pagiguban ni Agnes Rayong Vante, mayong buntag Pastor, dalaygon ang Dios. Matud pa salamat sa pag-igo sa mga naminaw para mabago ang kinabuhi. Si Kenji o Vina kana kagana ba lamang Pastor always to ta makabati og makakaon sa atong espiritu o kalanon sa pulong sa Ginoo. Unta ingon ani ang tanang katawhan sa Ginoo. Maghinhandom kanunay sa pulong. Wow, no? Nindot kaayo. Gikan ni Lisondra, milagroso ka o Dios gamhanan. O Dios gamhanan sa tanan ang bugtong paglaom ning kinabuhi ko. Amen, no? Salamat kaayo. Kinabuhi ko sa itugin ko ang tanan.
Matud pa ni Elmer Ronilmo Rojas, maayo nga buntag Pastor Wadsing from Radions 12. Okay, salamat kaayo. Okay, ako ang taga-agpagtagad ang awit makalangit lahutay humaniini mato nata sa pulong sa Ginoo. Lahutay diri lamang sa atong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Og alang sa mga pinalangga nga mga listener sa Shine FM 101.3, pwede ra kid kay mo makabisita sa ato ang Shine FM sa ato ang FM station diri sa Kalugtugan. Kalistanan kasakitan doon naman udlana sa ayaw kaloya kay mayong maka angay kailangan mo lahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalin mo sa Ginoo. Tanang kabukat mo tabangan ka, ayaw ra gyud pagbiyakan niya. Medyo murag ako ang usang battery mga kaigsuonan sa gitara murag nalubat. Yang pag-upam taning napuno medyo kuan siya kanang daan na ni siya. Islanan na ni siya kini usa ka battery. Unya na ko'y gicharge ang usa, ang pares ani mo pa maguba. Kay mura og daan na gini siya mga kapin na siguro ni sa tuig. Una nga naputol wala na. Unahon na sa nato pag hisgot ang pulong sa Ginoo mga kigsunan unya inikapuno sad ani nga usang battery ako na nang kantahon ang inyong gi-request nga lahutay. Okay, ako sa ni pasudlan inspirasyon. Kinabuhi na puno sa pagsulay mga problema. Mayo nga pakig-uban ni Renel Idolinggoy. Good evening Pastor Gideon og sa tanang mga viewers. Murag buntag naman Brother Renel kay alas 10:39 naman. Pero okay ra gyud ko nga mayong gabi para unyang gabi. Ay buntag kumusta ka diha sa Dumaguete? Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, oh Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko. Walay laing kamatuuran, walay laing kinabuhi, gawas kanimo.
Usa karon gikinahanglan ng kadaugan, isalikway ang problema kaguol, ug ang pagsalig iangat kadto sa langit. Tinod nga kalipay ang pagtuol kang Hesus. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatukuran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Usa karon gikinahanglan ng kadaugan. Lahat ng sakit ay kusang wawagi. Gikan ni Dona Dakiado Tabuada. Maayo nga butag Pastor Dalaygon, ang Ginoo wala ko pasagdi sa dihang nagbiyahe ko. Pagbalik na ko Pastor atong pagkapit sa 18. Ang plane akong gisakyan abi na ako mubagsak kay nakasugat mi og kusog ulan o kilat abi nako Pastor ni takilid ang plane. Nagampo ko with 7 minutes ni hapsay ang dagan sa eroplano. Dalay gyud ang buhi nga Dios. Salamat kaayo sa iyang protections, Sister Donna. Giampingan kas Ginoo ang Dios magauban, magpanalangin kanimo. Indot bitaw kayo mga kaigsoon ang kamusakay tag eroplano, mga kaigsoon murag mo sakay ta og bus. Ay nakasakay ko mga kaigsoon og eroplano payong Manila to Cebu, Cebu to Davao mga kaigsoon. Kanang makaagi ta og kana bitaw ang eroplano makaagi bitaw baga kayong panganod. Mura po siya og kanang magsakay bitaw tag bus mga kaigsoon nga mura po tag lusno niya mura po na ay mga maligsan nga mga bato. Makaingon ta nga grabe po no. Naanang kanis kahanginan o niya baga rang mga panganod mo giagian, pero kon ang imong pagsakay mura po kag untol-untol o niya mura po kag nakaagi og mga balas bitaw nga kanang rough road nga karsada murag inana gyud mga kaigsuonan niya kung baga gyud og niya ay kilat-kilat mga kaigsuonan mo kiling po ng eroplano o niya kung mo kiling na gani mga kaigsuonan murag ang imong pagtuo mura po mo kiling, pero dalaygon ang Dios nga naay pagtuos Ginoo kay naa kanunay ang protection. Gikan ay Maria Presente, maayo nga butag Pastor naminaw mi karon. Salamat nakakaduga na kadaugan sa matag adlaw matag usa nato ka kinabuhi. Tunog ng trumpeta ay may latalas sa lahat ng mga bansa. Okay, akong gihangyo mga kaigsonan matag usa. Sa pagkuha sa inyo nga Bible nga diin gisulatan sa mga pulong sa Ginoo mahitungod sa mga pagtulon nga angay natong makatunan. Ato rong hisgutan mga kaigsuonan kining relasyon sa babay o lalaki. Amo ni ato ang hisgutan mga kaigsuonan sa ato nga panganag-uban. Mao ni pangutana mga igsoon mahitungod sa kaminyoon. Daghan kaayong mga nagpakisayod mga igsoon mahitungod sa kaminyoon, ang uban wala na magpakisayod, diretso nagpuyo-puyo. Kahimtang makaalih sa panalangin sa Dios. Ang Dios kanunay andam sa pagpanalangin, pero mapanalanginan lamang sa Dios or panalanginan lamang sa Dios ang tao nga iyang gikahimutan. O ang tao nga nagmatinud-anon og may pagtahod og may kahadlok sa Dios. Kini giklaro ni diha sa Biblia, diha sa Deuteronomio kapitulo 28 nga ang tao nga mudangop sa Dios o mutuman sa mga sugo sa Dios
ug may kahadlok sa Dios mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dili magkautang-utang. Unya sila na'y magpautang, dili na magpautang. Mao gyud na giklaro mga kaigsuonan. Og giklaro na usab na sa sulat ni David mga kaigsuonan ko sa Ginoo nga ang tao nga naay pagtahod sa Dios. Nga ako aning basahon mga kaigsuonan diha sa Salmo 128. Ingon sa dinhi bulahan kadtong nagtahod sa Ginoo ug nagkinabuhi sumala sa iyang kaubuton. Makakaon kamo sa inyong hinaguan, magmalipayon ug magmauswagon. Ang pinakayawi diha pagtahod o pagkinabuhi sumala sa kaubuton sa Dios. Sa Deuteronomio 28 mga kaigsuonan, ang gikinahanglan nga atong paningkamutan mga kaigsuonan mao ni. Kinahanglan tahuro nato ang Dios, tumano nato ang iyang mga sugo. Usas mga sugo kanang magkinabuhi tas kaubuton sa Dios. Kung tahuro nato siya, ang tanang panalangin mo'y atong maangkog mabatunan sa atong pagpuys kalibutan. Tanang panalangin. Panalanginan niya inyong kaumahan, inyong kalungsuran, panalanginan inyong mga anak, ang inyong pamilya, o niya ang inyong mga panguma, daghang kay abot, daghang pagkaon, o niya sa tanang buhaton na ang kalampusan. O ingon pagyud siya nga dili na kamo ang magpautang, dili na kamo ang mangutang, kamo na'y magpautang. Mao na'y giklaro diha sa Biblia ang Yahweh ra gyud panalangin sa Ginoo ang pagtahod nato sa Ginoo. Og usa sa mga ilhanan nga gitahod nato ang Dios mao ang pagkinabuhi mga kaigsuonan sa mga mensahe nga naa sa balang kasulatan. Ilabi na sa sitwasyon sa kahintang sa lalaki o babae. Kay ang Dios mga kaigsuonan nga maoy tagiya sa tanan og tibok kalibutan, siya ang Dios nga maoy naggama sa tanan nga naa sa kalibutan. Naggama siya og lalaki ug babae. Wala niya gama ang puro lalaki. Kay di magyud mahitabong musanay. Dili sad plano sa Dios nga kung musanay na mag-ipo na ang puro lalaki, magpuyo na ang puro babae para di musanay. Ang giklaro sa Biblia, mga kaigsuonan, ang babae para sa lalaki o ang lalaki para sa babae. O gikumpleto sa Dios pagbilin og mga pagtulunan og mga mensahe aron maoy ato ang subayon og maikinabuhi sa atong pagpuys kalibutan. Kung ato ning subayon og atong ikinabuhi, panalanginan ta sa Dios. Dili ta layo sa panalangin sa Dios. Ang imong pagpaningkamot, ikaw mo'y makakaon. Muna'y giingon diha mga kaigsuonan, ang imong pagpaningkamot, ikaw mo'y makakaon. Dili ang doktor, dili ang tambal, dili ang problema. Ikaw gyud ang makakaon. Kung naatay pagtahod sa Dios, o niya diha sa atong pagtahod, naatay pagkinabuhi, sumala sa kabuton sa Dios, kanang gusto sa Dios. So atong hisgutan kining kami niyoon. Kay maunay kasagaran nga gipangutana diri sa ato ang programa ug naa na pugyud ta sa ato ang series nga pagtuon sa Biblia. Wala ni makaingon ta nga kana bitawng lukso-lukso nga pamalandong sa pulong sa Dios. Gikan sa libro sa Buhat 1 hangtod sa libro sa Roma ug nianata sa unang Korinto. Og naanata sa kapitulo 7. Sunod natong live mga kaigsuonan, siguro na aragyapon tas kapitulo 7, pero naanata diri sa bersikulo 17. Og mahuman na nato ng bersikulo 17 antod sa unahan, moadto na ta sa unang Korinto kapitulo 8, mahitungod sa pagkaon nga gihalad ngadto sa mga Dios-Dios. Nya 9, mga katungod sa mga katungdanan sa mga apostoles, sa mga magwawali, mga pasidaan sa paglikay sa mga Dios-Dios. Kapitulo 10. O ngadto nas unahan hangtod mosuod na ta sa ikaduhang Korinto, mga kaigsuonan ko sa Ginoo. So dinhi ato ang masayran mga kaigsuonan ang mga pangutana mahitungod sa kahimtang sa lalaki o sa babae nga dunay gitawag relasyon. Kay dunay mga pangutana mga kaigsuonan nga pastor,
dili ba di ay dawaton sa Dios ang mga sakripisyo sa usa ka lalaki o babae nga nagpuyo-puyo lang? Ako siyang giingnan nganong nagpuyo-puyo man na. Wala ba gyud ay panahon nga magpakasal? Ingon siya nga ang problema manggod ani pastor. Ang una niyang ang unang babae nga iyang gipakaslan ni abroad. Ni pag abroad dito sa gawas sa nasod, nakakita mag laing lalaki. O niya gipakaslan man siya dito sa laing nasod. Karon wala nakabalik. Nakapanganak dito sa gawas sa nasod, siya po diri sa Pilipinas ang lalaki, nangasawa pog single mom. Nanganak po sila, o niya, sige silag simba, matinud-anon po sila pastor. Dili ba di ay dawaton ang ilahang mga sakripisyo? Ang ilahang mga pagkamatinud-anon? Pangutan ako, asa dapit sila nagmatinud-anon? Sa paghalad? Sa paghatag ikan na pulo? Sa paghatag silang kusog? Sa paghatag sa tanan nga nila, gikan man na sa Dios. Dili man na gikan nila. Wala man pud manginahanglan ang Dios sa kwarta gikan sa tao. Kay kanang kwarta o kanang gihatag sa tao, kanang ikanapulog, kanang opiring gikan man na sa Dios. Gipial ra na sa Dios sa atoa para atong gamiton sa katuyuan nga mahimaya ang Dios. Daghang manggong katao mga kaigsoon nga nagtuo nga kung makahatag na sa buluhaton sa Ginoo, mura gidawat na sila sa Ginoo. O niya, kung gidawat sila sa Dios mga kaigsuonan, mo resulta untag panalangin. Unsa may panalangin pastor? Nga gipasabot diha ang tinuod nga panalangin sultihan ko kamo. Kanang maalain bitaw nga atong kinabuhi sa mensahe sa Dios. Mao nay tinuod nga panalangin kay maunay makapasuod nato sa gingarian sa Dios. Dili kanang pagtuo nga wala maalain sa pulong sa Ginoo. Kay daghang pagkaing doktrina mga kaigsuonan pinaagi sa pagtuo maluwas na ka. Tuo raga kay maluwas gibasa pod diha sa Biblia. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, klarohon ra gyud nato nga ang ubang mga doktrina mao ni walay labot ang maayong buhat sa kaluwasan. Ang kaluwasan nga ilang gisgutan nga walay labot ang maayong buhat katong kaluwasan gikan sa sala. Wala man tay mahimo, wala may nabuhat ang tao aron siya maluwas gikan sa sala. Walay nahimo ang relihiyon. Bisag unsay buhat nga maayo atubangan sa Dios, dili na makapaluwas niya sa sala. Pero po, maura ba nay kahimtangan nagkinahanglan og kaluwasan ng tao? Ang gipakita sa Biblia nanginahanglan tag kaluwasan diha sa kapungot sa Dios. Na ay gitawag katapusang kapungot. Kasuko, katapusang kasuko. Og naa pa gitawag hukmanan, pangutana. Sa panahon nga moabot na ang kapungot sa Dios, ang kasuko sa Dios, katapusang kasuko sa Dios mga kaigsonan. Pangutana. Luwason ba sa Dios ang tao gikan sa iyang kapungot tungod lang sa pagtuo? Mga kaigsuonan, anang panahon na giklaro sa Biblia nga sa panahon nga ang tao musulod nas gingharian sa Dios, ang importante ang atong nahimo, ang atong mga buhat. Pastor Gideon na abak kay bersikulo nga basihanan ana, pertindaghan na. Pero muhatag ra kog usa. Muhatag ra kog usa. Kanang giingon diha sa Juan kapitulo 5 versikulo 29. Ako ning basahon diri. Ingon din mga kaigsuonan versikulo 29. Og manggula sila sa ilang lubong katong maayog binuhatan, mabanhaw og mabuhi sa dayon. Og katong daotag binuhatan, mabanhaw apan silutan. Kana klaro kayo na mga kaigsuonan nga ang pangitaon sa atong Dios sa panahon nga matubang dili atong relihiyon, dili ang atong karatula. O na nga dili ta dapat musakay sa mga mensahe nga nagsigi og angkon nga sila'y saktong relihiyon, sila ray maluwas. Pertindaghanang mga relihiyon nga nag-angkon. O niya moingon dayon sila nga Pastor Gideon nga luoya dai nimo no.
Ang imo dayong relihiyon di makaluwas nimo. Ang imo dayong pagtudi di makaluwas nimo. Kinahanglan pag maayong buhat, mga kaigsuonan, dili na sila angay tubagon. Kay nganuman, tubagon man nato sila, ato man silang entertinon, sirado gyapon ang ilang hunauna tungod sa doktrina. Mao may ilahang nasapan. Ang ato ra gyud iampo nato sila nga malamdagan sila sa dili pa sila kwaon sa Dios. Mao nay pinaka-importante kay dili na sila madala ni mabag-o kon ang ato ang kusog mo'y gamiton. Kung atong kaalam kay balo mo'y atong kana bitang itugbang mga igsuon. Ang pinaka-importante nga itugbang aning klase nga mga tao nga sama niini. Pagampo. Pagampo gyud. Kay tan-aw nimo ang social media mga kaigsuonan, nagkadako nagkainit ang mga isyu. Unya mo resulta ra og garbo. Unya naa manggawas ang mga garaon. Mga tao nga kana bitang nagpaila sa ilahang kasing-kasing unsay naa silang kasing-kasing. Hugaw na kayo mga kaigsuonan ang gitawag pagtuo sa ubang mga grupo. Kay ang ilang mga diskusyon giawayan o gilalisan imbis mugawas ang gugma, mugawas ang kana bitawng mugawas ang pagtinabangay, pagkaluy-anay, dili man mugawas. Ang mugawas sa ilahang pagsangyaw ang garbo, ang padak-anay, patas-anay, kanang paalamay. O niya diskasanay. Pero ang klaro sa Biblia, kung ningtuo kas Ginoo, ni resulta na nga naluwas kagikan sa sala, dapat wala na kayo bisyo. Mao gyud na. O niya may nakagbinuhatan. Pananglitan nagtuo ka, gidawat nimo si Jesus. O niya nakit-an ka sa Dios nga wa kay maayong binuhatan, pangutana makasulod day ka sa gingharian sa langit. Ang relihiyon mo ingon, makasod pastor kay na ako'y pagtuo. Sure ka? Mudagan dayon sa usa ka kriminal nga kauban dito ni Hesus. Dili man kasama sa kriminal. Nagibitay dito nga di na kinahanglan magbuhat pa kag maayo aron kadad-on sa iyang trono. Gitagaan taghigayon nga magbuhat og maayo. Kay sa ato niyang pag-atubang sa Dios, dili relihiyo grupo pagtuo ang ihang pangitaon ang atong mga buhat. Mao na giingon diha sa sulti ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan nga miingon siya nga ang tanang tao nga tuas lubnganan kay wala bayay tao nga dili mamatay. Samtang dili pa moabot ang pagbalik ni Ginoong Hesus, ang tanang tao mamatay. Tanang tao gyud mamatay. O niya dados lubnganan. Nya ingon si Jesus katong nas lubnganan banhaon. O katong maayog binuhatan tagaag kinabuhing dayon. Usa may gipakita diha dadon sa kinabuhing way katapusan, dadon sa bagong langit o bagong yuta. Apan katog daotag binuhatan banhaon gyapon pero silutan. Unsa may buot ipasabot ana silutan dayeng tuwa sa langit. Tuwa gyud sa impierno. Unya kanang daotag binuhatan pwede ba na nga naipagtuo pero wala magbuhat og maayo. Munang ang Biblia mga kaigsuonan, kinahanglan ni siyang basahon og tunan ang kinabuhi sa mga taong nagtuo sa Ama kanimo. Kay sa panahon nga ato ning basahon, pamalandungan, patalinghogan og atong ikinabuhi, musangkap ni nato kanang moingon ganing musangkap kanang wala gyud kulang ang atong pagtuo, ang atong gugma, ang ato ang paglaom, walay kulang. Hingpit siya. Lamang makaagitag pagsaway. Makaagita mudawat yung tagpagsaway, mudawat ta og mga koreksyon kanang gitawag pagbadlong. Kay mao man ni kapuslanan sa Bible, mao man ni ang iyang trabaho. Ang trabaho sa Biblia pagkorehir, pagbadlong nato, pagrebuke nato og pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing matarong. Aron ikaw ug ako nga nag-alagad sa Dios mahimong masinangkapan, maandam alang sa tanang maayong buhat. Importante gyud mga kaigsuonan sa atong pagtuo na atay maayong buhat. Ikaw ug ako dapat na atay maayong buhat. Maayong buhat diha sa pamilya. Ikaw nga bana maay kag buhat para sa imuhang pagkabana ngadto sa imong asawa, ngadto sa imong mga anak. Ikaw sad nga asawa, kantigo ka nga
makakita nga na kay maing buhat sa imong pag-asawa para sa imong bana. Mao na nga ang matag tawo mga kaigsunan diha sa usa ka pulong pamilya dunay sit up ang Dios. Ang bana maoy modumala sa asawa, ang asawa maoy mutahod og mahimong kaabag sa bana, og ang mga anak matinahuron sa mga ginikanan, og ang mga ginikanan kaantigong mutudlo sa mga kabataan. Dili gyud na mausab mga kaigsunan, mao na gyud ay sit up sa kahintang sa pulong pamilya. Ang pamilya, ilhon siya sa Ginoong pamilya kung diha sa iya hangalan nahiusa. Mingso diha sa kaminyoon at ubangan sa presensya sa Dios. Pero kung ang babae o ang lalaki, mga kaigsuonan kus Ginoo, nga nakabatog anak nga wala sila mahiusa, dili na siya pamilya. Kay ang pamilya mga kaigsuonan nga gitukod sa Dios, katong nahiusa sa ngalan sa Dios. Katong mingsuhod sa kaminyoon. Mao na nga kung imong tan-awon mga kaigsuonan ibin sa atong balaod ang anak mga igsuon nga anak bitaw sa ginikanan nga wala magminyo, do na pagani nay problema. Kabantay mo sa ato ang nasod. Dili gyud mga kaigsuonan maayo kon ang babae o ang lalaki magpuyo nga dili maminyo. Sumuni ato arong hisgutan mga pangutana mahitungod sa kaminyoon kay gigamit man gud sa tao ang ilang pagtuo kuno nga dawaton pod sa Ginoo ang ilahang mga sakripisyo ug halad bisan kung nagkabit-kabit. Kay kabit-kabit man gyud na. Dili kay kabit-kabit, kabit yun. Unya dako biya nagkaso gani sa ato ang nasod. Unsa pagkaha sa Dios. Mao na nga mintras makahimo pa ka sa pagtarong sa imong kinabuhi, tarong nga daan. Isa ka mo atubang sa Dios nga atong ilagaran. Dili maayo mga kaigsuonan nga moatubang ta sa pagtuo lamang. Kung naatay tinuod nga pagtuo, mauna ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Mao man ay tinuod nga pagtuo, do na kay gikinabuhi. Og ang imong pagkinabuhi dili ka nang pili-pili. Tanan nga mga minsay, mga sugo pagtulunan sa Ginoo, ato gyud nang i-apply tanan. Kay dili man sad maayo nga i-apply nimo tong katurang mga pulo nga murag kaya nimong dawaton. Pero katong mga pulo nga murag kag dili kayang dawaton kay ganahan laging puyo-puyo ra, dili nimo ikinabuhi. Dili man na mao. Unang Korinto kapitulo 7 bersikulo 1 hangtod sa bersikulo 16. Paspasan lang nako basa. Karon hisgutan ko nato kadtong mga butanga inyo ang gihisgutan kanako. Ag isulat kanako. Maayo alang sa usa ka tawo nga dili magminyo apan aron paglikay sa pakigilawas. Gawas sa kaminyoon kinahanglan ang lalaki mga sawa ug ang babae mamana. Ang lalaki kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan, ingon nga bana, ug ang babae kinahanglan magtuman sa iyang katungdanan, ingon nga asawa. Ang asawa dili mao'y magbuot sa iyang lawas kundi ang bana, ug ang bana usab dili mao'y magbuot sa iyang lawas kundi ang asawa. Ayaw ihikaw ang inyong kaugalingon sa sakusa, gawas kung nagkasabot kamo sa pagbuhat ini sulod sa mubong panahon aron magamit ninyo ang inyong panahon alang sa pagampo. Apan pagkatapos niini makabuhat kamo sa naandan ingon nga magtiayon aron nga dili kamo madaog sa pagtintal ni Satanas gumikan sa kakulang sa pagpugong sa kaugalingon. So dini giklaro mga kaigsuonan nga usas mga solusyon nga gipakita ni Apostol Pablo alang sa mga lalaki ug babae kana bitang dili gyud kapugong kay matag usa ka tawo daw na gyud sa gitawag kaulag. Di gyud na mahitabo mga kaigsuonan nga ang tawo wala ana. Naa gyud na siya bisan pag moingon tang nagtuo kas Ginoo. Mao bitaw nang ang mga magtutuo dito sa Colosas, giingnan ni Apostol Pablo, busa patyan ninyo ang tawhanong kailibgon, ang kaulag. Kinahanglan patyo na siya. Pero matod pa ni Apostol Pablo kung
ang usa ka tawo, lalaki ug babae, nga dili makapugong mga kaigsuonan, kana bitawng naanag say pagbati nga mosinati sa usa ka butang nga usa ka butang nga mabuhat lamang sa magtiayon, kinahanglan magminyo. Kinahanglan magminyo. Wala tapugni sa Dios sa pagminyo. Ikaw ug ako gitagaan ta sa Ginoo og kahigayunan nga magminyo. Ang babae ug lalaki kinahanglan maminyo gyud para makapahimaya ang iyang kinabuhi ngadto sa Dios. O giklaro dinhi nga ang lalaki, ang iyang lawas, kining lawas, dili ako'y magbuot ani kundi dili akong asawa. Ang lawas sad sa akong asawa, ako'y magbuot. Matod pa sa Biblia. Kung ikaw nga asawa, ang giklaro diha, ikaw asawa na kay bana, dili ikaw mo'y magbuot sa imong lawas, kundi dili ang imong bana. Unsa may buot ipasabot ni Apostol Pablo, kinahanglan pangitaon nimo ang buutang bana. Pangitaon nimo ang Dios nung bana, ang lalaki. Maingon po ang lalaki, kinahanglan pangitaon ninyo ang babaeng Dios nun. Kay kabalo na sila kung unsaon paggamit ang lawas sa bana or ang lawas sa asawa. Mga igsuon ko sa Ginoo. Mauna nga ang pagminyo dili na dapat kana bitawng dili planuhon. Dapat planuhon ang kaminyoon. O ang responsable niini ang mga ginikanan. Ikaw ug ako nga nahimong ginikanan, responsable nato, katungdanan nato ang pagtudlo sa atong mga kabatan-unan. Aron mapahiluna sila, aron makapamana silag tarong, makapangawasawa silag tarong. Ato silang giyahan kay wala pa na sila'y kana bitawng mga nasinatian o gitawag kapasidad nga madala nila ang ilang kaugalingon aron makapili og tarong nga lalaki or makapili og tarong nga babae. Kitang mga ginikanan maoy mugiya nila. Maubitaw nang ang gipakita sa Biblia, kamong mga anak, tahurag yun ninyo ang inyohang mga ginikanan. Sa Epeso Kapitulo 6, niingon diha si Apostol Pablo mga kaigsuonan, Epeso Kapitulo 6, nagisgot na sa katungdanan sa mga anak. Mga anak, sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad, tahura ang inyong amahan o inahan. O niya ingon si Solomon, patalinghugi ang gisulti o gitudlo sa inyong amahan o sa inyong inahan. Diha giklaro mga kaigsuonan nga ang ato ang katungdanan isip ginikanan ato gyud ning ipakita og buhaton ngadto sa atong mga kabataan. Kay magiyahan man sila labi na sa ilahang pagbati. Kay ang matag tao na agyon ay pagbati, di gyud na mahitabong way pagbati. Mobati nagkaibog, mobati nagcrush. O niya gawas anang pagbati mga kaigsuonan, grabe kakusog ang pagbati sa mga batan-on. Labi na kung makakita sa gitawag kanang lawas sa lalaki o lawas sa babae. Sultihan ta mo mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Siguro alang sa mga tao nga dagko na. Alang sa mga tao nga minyo o naanay kanabitang nanay bana, nanay asawa. Dili gyud nato bakakan atong kaugalingon. Miagi gyud tag crush. Naagi tay crush. Naagi tay kanang gikaibgan. Naatay gusto nga mauning dagwaya, mauning pormaha, o kung maunay ato ang nasinatian, sigurado gyutang maupunay bation sa ato mga kabataan. Ug dili nato na sila magiyahan, sama gud nato kung wala pa tagiyahi sa ato mga ginikanan.
Kung ang anak nga lalaki dili giyahan sa amahan o sa ginikanan o niya ma-influensyahan siya sa social media, ang may tabuan na bisag kinsara o niya Kristohanon. So dili maayo mga kaigsuonan nga kita mga ginikanan dili nato tagaan pagtagad ang ato ang responsibilidad. Ang atong responsibilidad mao ang pagtudlo, mao ang paggiya sa mga kabatanunan. Ato silang giyahan, dili kay ato na lang silang pasagdahan. Kay kasagaran manggod sa ginikanan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Sa ako lang kana bitawng pagpaniid. Kay dili lagi ko katudlo kung di ko maniid. Sa akong pagpaniid ang kulang ra gyud sa ginikanan, kasagaran, dili noon tanan, kanang pagtudlo sa mga kabataan. Kay ang nasabdan sa mga ginikanan karon, murag ang ilang responsibilidad kanang pagpakaon og pagpa-eskwela og pagpabiste, maura. Pila lang siguro ka mga taong tinud-anay gyud nga nagtudlo sa ilang mga bata or mga batanon sa Biblia. Tanawa kuno ang inyo mga ginikanan. Kung tinud-anay ba nga mihatag og panahon sa Biblia aron itudlo nila ni ilang mga dalaga og mga ulitao. Kasagaran inahan og amahan wa gani bersikulo. Unya mo angkong Kristohanon. Mo angkon day naipagtuo. Mangayo pagpanalangin sa Dios. Pero ang responsibilidad wala dayto buhata. Wala dayto tanawa. Lord, panalangin ko. Murabag, Lord, asa man akong sweldo. Dili ta takos, dili ta angayang panalanginan kung kita mismo mga kaigsuonan, wa gani ta mo trabaho sa gustos Ginoo. Usas mga makalipay sa Ginoo kanang maanda mga kabatanunan. Kinsa may makaandam ana. Kitang mga ginikanan. Nga mahimo silang mainandamon sa pag-atubang sa ilang pagbati sa panahon nga duna na sila'y maibgan. Di man gyud mahitabong di na sila maibog. Mala ba? Ikaw ug ako kaniadto nga batanon pa ka, dalaga pa ka, ulitaw pa ka. Maibog gyud ka. Siguro abnormal siguro ang tao nga di maibog Di man ko psychology mga kaigsuonan, di man ko magtuon ana mahitungod sa unsaon pag kuan sa hunahuna sa tao, pero moingong gyud ko nga maibog yun ang tao. Naagyo say edad nga grabe kakusog ang kaibog. Sultihan ta mo mga kaigsuonan, ako di na ako ikaulaw. Ako sa una, na ako'y kaibgan, elementary, grade 3 pa ko. Ang iyang ngalan, ako yun ang drawing-drawingon sa kanang Jimelina. Kanang iyang ngalan. Ako yun ang isulat is Jimelina. Nya, tungod sa grabing kaibog, kanang magyaw-yaw ko kakurasa. Murag og napasmuhan. Mga tawa, mo murag wala mo maibog. But ipasabot nga no ako ni share. Tao ko nga sama nimo. Kung maunay ako ang nasinatian, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mausad na imong nasinatian, maibog lagi ka. Naay-crush gyud ka. Nagyo kay crush. Siguro, ang uban mga kaigsuonan kani adto nindot kay sa una kay nganuman kana mang kuan man siya kanang nihari man ang kaulawon sa una. Maulaw dayon, o niya hadlok yaga-yagaan, hadlok bitaw ibuli. Pero karon, pabaga lang. Kuyaw kairong panahon karon. Sa una, mga kaigsuonan, ingnon gani hala, uyab sila, awa na, magbulag na. Kay hadlok laging bulihon. Muna nga, ako mga kaigsuonan, nakasuway gani ko mga kaigsuonan nga, imagine na ning grade 3 pa ko. O niya pila pa may edad anang grade 3.
Na nako'y crush. Maibog na ko anang usa ka babae. Nya iya ngalan ako na siyang isulat gyud sa panit sa Jimelina. Nya bata pa kay ko. Pag high school na nako mga kaigsuhan na perti nagyong kusuga. Mura nag bagyong Yolanda ang akong kaibog. Murag kumbaga kung wala pag yun ko giyahi sa ako ang mama ug papa. Na. Mao na nga akong ipasalamatan ang Dios sa ako ang maginikanan nga kanunay nagmaymay. John, iyang giyanlan ang ako mga igsuon kamo. Kung magminyo mo, tarunga gyud ninyo ang inyong pagminyo kay di magyud mahitabong di nyo magminyo. Pagpili mog babae nga una sa tanan higugmaon mo. Una sa tanan dunay Dios. Unya karon di man gyud mahitabo mga kaigsuonan nga di gyud maibog ga si kanir high school grabe na kong iboga ay. Pertig yun na ibuga mga kaigsuonan. Unya kabalo man ko mo gitara. Unya nga ko ang mga gipangbirahan sa una nga kanta Freddy Aguilar, Asen, Roel Cortez, kanang usa pa gyutong kanang panglab bitaw. Ya inigkanta nako mga kaigsuonan kanang naa ko sa eskwelahan. Pasiklapan nako tong akong crush. Pasiklapan. Naay mga kantang hindi ko na sanang pinagmasdan ang iyong ganda. Mao gyud nay kasagaran ya. Sa mata makikita ang aking sa kahay sumpay ana. Basta kay memorize nako na sa una. Ya gilabay ko og kuan. Kanang gilabay kog suwat. Naminaw man siguro gani karon mga kaigsuonan ambot lang. Kay kanang ato ang FM session sa Balok kusog bansa na kayo. Labay sulat, gilabayan ko niya suwat, igingnan ko niya sure ka nga naibog ka nako. Adto talikod si Aray. Kay sugton ka dito. Utro po daing naibog. Ngano ako ning gi-share? Matag tao do na nay kaibog. Karon kay naa magyoy pinaka tumoy ka na pinaka gikaibgan nako. Ako ning isir ha. Ibog yung kumaayo mga kaigsuonan. Di nagkukuganahan mo tuon. Pero niingon man akong papa nga kung naa kay gikaibgan, mahitabo na siya, magmalampuson ka kung unahon nimo ang imong pag-eskwela ug dili nimo biyaan ang Dios. Giuna nako kanunay ang pagsimba ug ang pagtuon. Ang mahitabo mga kaigsuonan na may mga kantsaw-kantsaw sa mga classmate. Ila man kong gikantsaw-kantsawan. Hala, naibog na si Gideon, naibog na. O niya, iladay ko pakantahon. Karon nakapugos kog sulat. Gamba kog liter mga kaigsuonan nga ako ang sulatan, hilupad. Back to back yun na. Naguma na ko nagduha ka semana. Nahuman yun na ko nagduha ka semana. Hapit gud na puno og I love you ang usa ka naong sa hilupad. O niya, gisulod na kog email. Ay, wala pa may stationery sa una. Gisulod na kog email. Nya akong gihatag sa iyang amiga nga ako pong amiga. Palihog ko dito Lin. Nya pag abot sa garden, hatag niya ang ako ang suwat mga kaigsuonan sa akong gikaibgan. Kay mao lagi ning diga ko sa akong gugma. Ang naitabo mga kaigsuonan samtang sagsigi kog guna sa akong garden nga gitam na nako gabi. Nakabantay ko nga ako ang amiga nga mao'y nagdala sa ako ang suwat para sa ako ang crush nga diin adto nako isugid ang ako ang pagbati. Pagdawat mga kaigsuonan sa babae nga diin akong crush, naitabo mga kaigsuonan gikumot bitaw na. Gikumot bitaw na unya gibalik. Gibalik pod sa ako ang classmate. Unya ang naitabo mga kaigsuonan ni ana pagyud nga John. Ingon ang imuhang gisulatan ani nga ipailo ko nun nimo kay murag ubay-ubay ra baning iluha. Mga kaigsuonan murag kog nahugno. Pero nindot kaayo nga naman. Dito nako natugkad nga dunay Dios ang akong kinabuhi. Dito nako natugkad nga kikahimot-an og giubanan ko sa Dios. Kay sakit biya kayo paminawon. Ulaw kaayo nga sudungon mga kaigsuonan. Pertig yung ulawa. Gikansyawan ko sa mga batanon, ako mga classmate. Kaniyaya, Gideon, nana. Kanya, daghan na kayo mga bully, mga kaigsuonan. Pero kabalo mo unsa, dito ko na challenge. Di na ko dapat maibog og babae.
Ingko nga di na ko maibog babae. Pila ko katuig wa nagyo ko maibog pug babae. Kay gihatag sa Ginoo nga di ko maibog babae. Ngano ako ning gi-share? Unsay tinguha sa imong kasing-kasing kung imo nang itugyan sa Dios, ihatag yun na sa Dios. Gikan high school hangtod na human kog college, nag-working ko high school, 4th year high school, nag-working ko diha sa Abiliana sa Cebu City. Pag college nako, nag-working ko sa CBPC nga karon Norso, Negros Oriental State University. Upat ka book akong giworkingan. Unya hangtod nga naka trabaho. Unya giuna nako ang Ginoo. Tinuod yun. Pag unahon nimo ang Ginoo, tagaan yung kag babae nga katimbang nimos ministry. Mao na nga kung naamoy ang mga batan-o naamoy kaibog, natural gyud na siya nga naamoy kaibog. Natural maibog yun mo. Kay abnormal ang taong dili maibog. Ngano man, naagog kay kalag, but ipasabot, naa kay pagbati. Naa kay pagbati. Di gyud mahitabong way kaibog mga igsoon ng tao. Unya diha dapat nato giyahan ang mga kabatan-unan og responsibilidad nato ning mga ginikanan. Kumusta naman ang inyong mga kabataan kung makasinati og mga pagbuli sa panahon nga mubati na sila crush o kaibog? Ako sa una mga kaigsunan, kung wala pa ko'y Ginoo, kung wala pa'y nagtudlo nako mga kaigsunan, ambot lang. Munang bless kayo ta nga dunay nagtudlo nato. Bless kayo ka nga nay nagwali sa imuha. Wala ko pasagdi sa Ginoo sa diha nga gitun-an ako pag-ayo ang Biblia. Hangtod karon, wa ko pasagdi sa Ginoo. Diha sa pulong sa Dios, diha sa iyang presensya, tinuod yun nga naay katagbawan. Kung ang kaibog lang hisgutan mga kaigsunan, di ka matagbaw sa pulong kaibog, maibog ka karon. Imong kaigban nga ng usa ka babae, usa ka lalaki, maibog ka ana. Maminiuan na nimo, o niya wala nimo mamanage ang imuhang kaibog, ang imuhang pagbati, maibog na pugaglain. Di gyud mahitabo mga kaigsuonan nga mawagtang imong kaibog kung dili na nimo patyon. Imo gyud ang patyon. Og ang makatabang nimo ana aron mawagtang ng kaibog sa imuhang kaugalingon sa babae o lalaki o sa mga butang, ang pulong sa Dios na. Kabantay mo mga kaigsuonan, alang sa mga minyo, naibog ka ng bayhana, naibog ka ng, kung ikaw babae, naibog ka ng lakiha, kung ikaw lalaki, naibog ka ng bayhana, o niya nangandoy nga imo ng pangasawon, imo ng mga asawa, imo na ikauban, mura nagmanagsuon, maibog na po kaglaing dagway. Nganuman, imo man ang kinaiya man na sa tao, nga hingibugon. Normal na siya. Maubitaw ng ang Biblia nagtambag nga, busa patyan ninyo ang tawhanong kaibog. Kolosas Kapitulo 3, versikulo 5. Ang Biblia miangkon nga ang tao dunag yo'y kaibog. Og ang kaibog muhatod na natog kalisod. Muhatod na nato nagproblema. Dili na muhatag natog panalangin. Mala ba? Ikaw nga hingibugon. Bisag unsa na lay imuhang kaibgan. Unya dili ka makapugong. Imo dayng paliton, imo dayng bayran o ka imong utangon. Magniwang ka ang nagbinayad, ang uban di nakabayad. Tinuod na, number 1 nga makahatag og kalisod sa tao kaning kaibog. Og number 1 nga makahatag og problema sa magtiayon kanang kaibog. Mao na niingon si Apostol Paul, busa patyan ninyo ang kaibog. Unya makabuhat na kas imong katungdanan. For example, ikaw babae, ang imong katungdanan mao ang paghatag sa imong lawas ngadto sa imuhang bana. Pero dili na nimo buhaton sa kung ikaw babae nga wala pa kay bana, wala pa ka maminyo, ayaw pud taon ihatag ang imong lawas tungod sa imong kaibog. Kay dili na makapahimaya sa Dios. Mao na nga kitang mga
magtotoo, gitudloan gyud tas Ginoo mga kaigsuonan aron angayan tang panalanginan. Unsaon at aron angayan tang panalanginan, patya ang kaibog. Kay kung patyon ang kaibog mga kaigsuonan, ang imuhang kaulag dili na siya mahinahinay na sa kawagtang. Pero kung mag-uros-uros ang imong kaibog, mag-uros-uros po ng imong kaulag. Mao na nga kung imong lantawon mga kaigsuonan na ay gitudlo ang Dios, gibilin nga ang Dios nga mensahe diha sa Colosas kapitulo 3. Akong basahon. Versikulo 5. Busa patyan ninyo ang kaibog. Ang kalibutanon nga naa kaninyo sama sa salawayong pakigilawas, kalawayan, kanang kaulag. Mao man ni ang kinaiya. Salawayong pakigilawas, kalawayan, nagpabaga na lang, kaulag, dautan kailibgon, kahakog, nga maoy usa ka paagis pagsimbag Dios. Kining mga buhata, daw sama ra ka nga dunay Dios. Kay nganuman, kabantay mo, muhari na gani ni sa kinabuhi sa tao, wa nay Dios. Sultihan ta mo, pag muhari na gani ni sa kinabuhi sa tao, mahimong wala na say Dios, mahimo na kini nga ni iyang Dios. Tanawa, daghan kaayo mga tao, maulaw ng musimba. Sige nagpangutana, nalibog na. Sige nagpangutana, dawaton pabakaha ko pastor, pasailoon pabakaha ko ani pastor. Wa na, nanas kalibog. Napuno nas pagduha-duha. Kisa man ang sa. Ang sa nas laing tao. Mao na nga, unsaon aron mamatay ang kaibog. Kay sugo man ni, busa patya ang kaibog. Walay lain nga makakuha nini ang paghatag panahon sa Biblia. Ibisi ang imong kaugalingon sa pulong sa Dios. Ibisi ang imong nauna sa pag-memorize sa mga minsay sa Dios. Ikaw nga nasa abroad, mag-memorize kag mga bersikulo, muli ka diri sa Pilipinas, nga andam na ka nga magpagamit alang sa kaymayaan sa Ginoo. Tinuod na. Pero kung ikaw nga naas abroad, o bisan layo sa imong pamilya, o niya magsigig ikaw babay o lalaki, o niya ikaw babay magsigig lantaw sa lawas lalaki, gwapuha god ani hap kang nindota. Wa na. Ang imuhang kaulag, murag mo duso nimo sige. Mausa ng lalaki. Muna nga sa ako ang pagdumala sa akong kinabuhi, dito na ako nakitaan ang kausaban mga kaigsuonan sa akong kinabuhi sa dihang nagmemorize na ko sigis Biblia. Nagmemorize na kong bersikulo. Ug dako kaayo nga nakatabang sa akong pag-alagad sa Dios. Dako kay nakatabang ang ako ang panahon nga kaniadto akong gigamit sa pag-memorize og mga bersikulo. Nakatabang nako ni sa pagsangyaw, nagamit nako ni pag-share sa pulong sa Dios sa mga tao. Ang mga bersikulo nga kaniadto akong gi-memorize. Nya atong panahon na niabot sa punto nga wa gyud ko maibog nagbabay. Pero wala magpasabot nga sa panahon nga unahon nimo ang Dios, dili ka hatagan sa Ginoo og babae kung lalaki ka. Ihatag ra gyud na sa Ginoo nimo. Mao na nga niabot sa Ginoo sa akong kinabuhi ang akong asawa. Unya hinumdumi sa uyab pa mi, kanser pagyud ko atong panahon na. Kanser pa ko. Pero wa gyud mo bulag ang ako ang uyab nga karon ako ng asawa. Nya gitagaan sa Ginoo og kaalam sa pagdumala. Pagmanid sa amo ang Pinoy-anan ug sa pag-atiman sa among mga kabataan. O pag-atiman sa ubang pang mga bata. Inana mga kaigsuonan ang gikinahanglan natong tutukan. Unahon nato, bisihon nato atong kaugalingon sa pagbasag Biblia. Pero kung bisihon nimo ang imong kaugalingon, magsigi kag lantaw diha sa mga imong mga higala o niya kanang imong mga higala, nagpamugbo og short, nagpasiksi, nagpa-matso, wa na. Mulibat na nimong mata. Mao bitaw nang ingon si Pablo, sa katapusan mga igsuon, puna ang inyong una-una. Pilipos 4:8, sa mga butang maayo. Puna, walay laing mga butang maayo, mga minsay sa Ginoo.
So dinhi mga kaigsuonan diha sa bersikulo 6 gisulti ko dinhi kaninyo dili ingon nga usa ka sugo kun dili usa ka pagtugot. Maayo unta kun kamo tanan sama kanako apan ang usag-usag gitagaan sa Dios og iyang kaugalingong hiyas. Ang usa kining hiyasa og ang usa lahi usab. Ingnon ko kamo nga mga dili minyo. Kamong mga dili minyo kanang mga ulitaw dalaga. Nga mga dili minyo og kamong mga byuda, katong mga nabiyuda. Wa nay bana, wa nay asawa. Nga maayo kaninyo nga magpabiling mag-inusara sama kanako. So dini giklaro mga kaigsuonan nga maayo ba gyud ang mag-inusara kay ngano man. Una sa tanan, siya ra among desisyon. Kana bitawng ang tanang panalangin makashare gyud siya og maayo diha sa buluhaton sa Ginoo. Unya walay makaulang sa panahon nga gamiton og magpagamit na sa Ginoo. Apan kung dili kamo makapugong sa inyong kaugalingon, pag minyo kamo kay maayo pa nga magminyo kaysa masunog sa kaibog. So dini giklaro mga kaigsuonan, maubitaw nang gibawalan gyud ta, gidid-an gyud ta nga maibog, magpuyo nga hingibogon kay mauni makapasunog sa tao. Sa Exodus 20:17, ang Dios nagbutang na og pagtulunan o sugo nga ayaw pangibog. Unya si Apostol Pablo nagsulat, patyan ninyo ang kaibog. Kay kining pulong kaibog mga kaigsuonan sultihan ko kamo, mauni makapasunog. Mauna nga araw mawa ang kaibog. For example, ikaw nga lalaki, unya na kay kaib kang babae, pangasawa. Nya ug kung dili man masawa kay naminyo na puglain, halapat yan na ng imong kaibog. Ayaw pod paghikog. Kay dili man na ikaw mo'y patyon, ang kana ramang pagbati, kana ramang imong kinaiya. Ang makapatay lang anak mga kaigsuonan sultihan ta mo, kanang Biblia. Pulong sa Dios. Alang sa mga minyo aduna ako'y usa ka sugo nga dili ako ang kaugalingon kun dili iya sa Dios. Usa ka sugo timan niya, usa ka sugo dili gikan ka Pablo, kun dili gikan sa Dios. Ang babaeng minyo kinahanglan dili mo bulag sa iyang bana. Kung ikaw Kristohanon ka, ayaw gyud bulag sa imuhang bana. Bisag bulagan ka, importante sa imong nauna kasing-kasing minyo ka. But ipasabot, dili ka pwedeng magpahilabot og laing lalaki. Ang subo ra kaayo nga una-unaon daghan kayong mga simbahan nagsigig balhin-balhin og lalaki. Unya matud pas ako ang kulir mga kaigsuonan nga pastor. Ni akong kauban ba? Katulo naman ay magpuyo-puyo og lalaki unya matinud-anon ra ba ni sila kaayo? Murag nawili puros kwarta bitaw. Dili man na kanang paghatag og kanapulo, paghatag og offering, kanang muamot diha sa mga panginahanglan sa simbahan. Dili man na mo'y basihanan nga nagmatinud-anon. Ang tinuod nga tao nga nagmatinud-anon naalay na ang iyang kinabuhis mensahe sa Dios. Kay package na tanan, may tungod sa paggamit sa kwarta, labi na sa paggamit sa kasing-kasing una-una. Mao na'y tinuod nga matinud-anon sa pag-alagad sa Dios. Ingon sa dinhi, kung mubulag siya kinahanglan nga dili siya magminyo pag-usab. O kaha makig-uli siya sa iyang bana, o ang bana kinahanglan nga dili makigbulag sa iyang asawa. Kung ikaw nga babae may bulag, agwantahan nga nung nibulag ka. Tinuod na oy. Wala ni gisulat aron lamang ato ang lantawog basahon atong paminahon, gisulat ni aron tumanon. Maubitaw ng matag desisyon kinahanglan pilu-piluon gyud na pagpamalandong. Dili basta-basta. Unya ayaw gyud pag binuang, ayaw pagpakabuang. Kay ang pagpakabuang manggod di manggod ka makatarong og plano, di ka katarong og desisyon ba. Kinahanglan magmakaalamon gyud ka sa pulong sa Dios. Kinahanglan puno ka sa pulong sa Dios. Ingnon ko ang uban bisag wala ako sugua sa Ginoo niini. Amo ni opinion ni Pablo. Kon ang usa ka bana nga magtotoo may asawa nga dili magtotoo ug miuyon nga maong babae nga pagkigtipon kaniya kinahanglan nga ang lalaki dili makigbulag kaniya.
Kung ang asawang magtotoo apan ang bana dili unya miuyon ang bana sa pagkitipon kaniya, kinahanglan nga dili makigbulag ang asawa sa maong bana. Kay ang bana nga dili magtotoo gidawat sa Dios, pinaagi sa pagighiusa ngadto sa iyang asawa, ug ang asawa nga dili magtotoo gidawat sa Dios, pinaagi sa iyang pagighiusa ngadto sa iyang Kristohanon nga bana. Kung dili pa kiniingon ani, may sama unta ang ilang mga anak sa mga anak sa dili magtotoo apan ni anang kahimtanga gidawat sila sa Dios. Apan kon ang dili magtotoo buot mobulag sa ihang kapikas nga Kristohanon, tuguti siya sa ingon ni ana. Ang kapikas nga magtotoo, bana man siya o asawa, wala na'y kabilinggan, kay ang Dios nagtawag kaninyo nga magpuyong malinawon. Ang asawa nga Kristohanon, usaon man nimo pag siguro nga maluwas nimo ang imong bana, ug bana Kristohanon, usaon nimo pag siguro nga maluwas nimo ang imong asawa. So diha giklaro mga kigsoon na naay personal opinion si Apostol Pablo mahitungod sa babae nga Kristohanon o niya gipangasawag dili Kristohanon. Ang giklaro diha, gidawat sila sa Dios. Maingon man ang lalaki Kristohanon o niya nakapangasawag dili Kristohanon, ang dili Kristohanon niyang asawa, gidawat usab sila sa Dios. So ayaw kaguol anang kon ang imuhang bana dili Kristohanon. Ayaw kaguol kon ang imuhang asawa dili Kristohanon. Kaguli kon ikaw na mo bulag. Pero kon siya mo bulag, ingon siya tuguti. Pero ayaw pagminyo, pagbalik. So diha sa Biblia mga kigsuonan, walay annulment, walay divorce. Pangutana, pastor, kung makabasa ko nga naay annulment, unsa may imong kasulti? Ang annulment og divorce nahitabo na sa panahon ni Moses. Giklaro na ni Jesus, dili tungod balaod sa Dios og kagustuhan sa Dios, kundi tungod sa kagahi sa ulos mga tao. Basahon ako. Yes, na-divorce. Na-divorce. Pero dili kabuton sa Dios. Kabubuton sa kagahi sa ulos sa tao. Now, akong basahon mga kaigsunan para kinimagong ato ang paghatod og mga mensahe diri. Wala ni siya pigpihig. Klaro og tin-aw kayo nga mga mensahe nga tinguha nato diri nga mapagawas diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay gauban ang Dios nini mong programa. Mauna nga diri sa atong programa mga kaigsuonan, ikaw ug ako gipanalanginan sa Dios. Mateo kapitulo 1. Nagtudlo si Jesus mahitungod sa pakigbulag. Mahitungod sa pagbulag, nagtudlo si Jesus. Wala mo ingon sa nga si Jesus maoy ang gusto gyud ni Jesus nga naay magbulag. Mahitungod sa pulong panagbulag, dunay gitudlo ang Dios. Dunay gitudlo si Jesus. Tapos si Jesus makasulti ni ini mga butang nga mibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea sa tabok sa Jordan, sa suba sa Jordan. Misud kaniya ang daghang mga tao ug didto iyang giayo ang masakiton. May pipila ka mga presyo miduol og misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pangutana. Nagtugot ba sa atong balaod ang mga bana makabulag sa iyang asawa bisag unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini nga sa kasulatan sa sinugdan nga ang Dios naghimo kanila nga babaeng lalaki? Nag-ingon siya tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Gikuha ni Jesus ang mga mensahe didto sa Genesis. Versikulo 6. Busa dili na sila duha kun dili usa lang. Tungod niini kinahanglan dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. So dini giklaro mga kaigsuonan nga si Jesus nagtudlo mahitungod sa pulong panagbulag nga sa pulong sa Dios ug sa mensahe sa Dios wa gyud tuguti sa Dios ang tao mubulag sa usa ka tawo nga nahiusa o gihiusa sa Dios. Gihiusa sa kaminion. So wala gyud magplano ang Dios, dili gyud gikan sa Dios kanang annulment, kanang divorce. Mao bitaw nang ikaw og ako, kamong mga ulitaw dalaga diha, ayaw mo pataka og pamana, ayaw mo patakag pangasawa. Kay dili pwede nga sama sa gamit nga imong iuli, imong pailisan. Walay uliay, walay ilisanay, mahitungod sa kaminyoon. Ang mga presyo nangutana kaniya, kung mao kana,
Nganong nagtugot man si Moses nga makabulag ang bana sa iyang asawa human siya makasulat ug pahibalo sa pagigbulag sa iyang asawa. Unsay tubag ni Jesus? Si Jesus mitubag, bersikulo 8 sa Mateo kapitulo 19 ko nagbasa, bersikulo 8. Si Jesus mitubag, mitugot si Moses kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay gahi man kamug ulo, apan dili gayud kini mao ang sinugdan. Diha giklaro nga dili lagi ang Dios mo imitugot. Si Moses mo initugot kay gahi kay ulo. Pero ingon si Jesus, dili ni mao sinugdanan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa ang mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kon siya magminyo og lain. Pangutana, kon ikaw nagminyo kag lain, nakapanapaw ka, mamatay ka dias imong pagpanapaw. Pangutana, makasulod ba ka gingharian sa langit? Ang Biblia mo tubag, dili sirado ang langit. Mauna nga, kung ikaw nanapaw, buhi pa ka nga nawalihan, nagpakita na nga gihigugma ka sa Dios. Busa ako mga pagdasig, tagaigbili ang gugma sa Dios. Tagaini gibugaton, pamalandungi pag-ayo ang gugma sa Dios. Bulagi ang kahimtang nga wala makapahimaya sa Dios kay gibuhat biya ta, gipakamatyan o gibayran o gipalit pa aron mahimaya nato ang Dios. Mao na nga giklaro gyud mga kaigsuonan. Nya si Apostol Pablo dunay dugang sulat mga kaigsuonan diha sa Roma City. Panag-ingnan sa kaminyoon. Mga igsoon sa walay duha-duha makasabot kamo sa akong isulti. Kay nasayod man kamong tanan sa balaod nga ang tao ubos lamang sa balaod samtang buhi pa siya. Pananglitan ng babae minyo ubos sa gahom nga ihang sa iyang bana, sumala sa balaod samtang buhi pa ang iyang bana. Apan inig kamatay na sa iyang bana, makalingkawas na siya gikan sa maong balaod. Busa kon makigminyo siya glaing lalaki samtang buhi pa ang iyang bana, tawgon siyang mananapaw. Apan inig kamatay sa iyang bana, gawas no na siya ug dili na tawgong mananapaw kon magminyo sa glaing lalaki. Ayaw pod hiloi imong bana. Aron mamatay, aron mahimo sang kagawa, gawas non sa pagkamanapaw, lain na po niyang kaso. Atubangan sa Ginoo imong atubangon, mahimo na sad kang kriminal. Mana nga kamo nga sa una nga nagdili-dalig minyo, atubangan ra gyud na ninyo. Antusa ra na ninyo niya ako mga pagampo nga tabangan mo sa Ginoo. Kay inyo man ang anihon gyud. Mao bitaw nang para dili makasinati ang ato mga kabatanunan, ato mga dalaga ug ulitaw. Tudluan nato sila sa pagpili og maasawa. Tudluan nato sila, giyahan nato sila sa pagpili og mabana. Unya ang makatabang ra gyud nato sa pagtudlo nato kanila ang Biblia ra gyud. Subok kayong pamalandungon, daghang kayong mga simbahan karon, ang tuyo man unta sa mga magwawali sa mga simbahan, sa mga pastor nga nagwali sa simbahan, mao man ta ni pinaka dapat isentro. Unsao man pod pag sentro kon ang simbahan nagpuyo-puyo pon ang nagdala. Unya uban diha nagkabit-kabit pa. Mao na nga usas mga problema giklaro po na sa Biblia, dili po nato na katingala kay naa na po na sa Biblia nga dunay 7 ka klaseng simbahan. Diha sa gipadayag, na magani sa simbahan sa Corinto na puyo-puyo ra pod gani. Pero wala magpasabot nga gipasagdan na lang ni Apostol Pablo. Iyang wala magpasabot nga gipasagdan ni Apostol Pablo. Iyang gitagaag period. Kato mga Kristohanon nga sige ga angkon nga Kristohano niya makihilawason, dili na angay kuyogan. Ingon si Pablo, palayin na ninyo. Ayaw mo pakiguhugoy bisan gani sa pagigsalo. Mao na nga lamang na mga simbahan sa gipadayag nga pabaga lang sad. Kabalo sila nga naay balaod ang Dios, naay pagtulunan ang Dios, may tungod sa kaimtang sa pagpuyo, pabaga lang sila unya mutago sila sa pulong pagtuo grasya. Wa gyapon sila kasabot may tungod sa grasya. Moingon day sila nga ang pagtuo grasya, ang kaluwasan grasya ra gyud.
dili angay trabahoan ang kaluwasan. Mao na nga ang ato diha pag-ampo ra gyud. Pag-ampo ra kay kung ato na silang debatihon, mugara na sila, mahimo na silang karboso. Si Girly Salvia Pigalan, salamat Lord sa imo mga pulong nga imo hang gipaambit kanamo. Labi na ni Pastor Gideon mao imo hang gigamit para makabati mi sa imuhang mga pulong. Tagais siya og taas nga kinabuhi para sa daghang makabati sa imong mga pulong. God bless sa tanan, labi na nimo Pastor. Salamat kayo sa imong prayer, makahilak masadta sa imuhang prayer. Salamat kayo nga inyong paghigugma. Salamat kayo sa inyong gugma ug sa inyong mga pag-ampo. Si Rosalyn sa Pusap Garcis, amin kanindot ani nga pagtulunan, punto por punto. Tinuod mga kaigsuonan sa ako nang gikaingon, kitang tanang nga tawo sa kalibutan, nataw ta nga kuyog ang kaibog. Unya plus kaulag. Di gyud na may tabo mga kaigsuonan wala na sa tao na gyud na. Pero tungod kay dunay balaan tang espiritu na ay balang espiritu makahimo ta sa paglikay ana. Muna niingon si Apostol Pablo nga patyan ninyo buti pasabot makahimo ta sa paglikay sa pagkontrol sa tong kaugalingon. Mao na nga sa akong kinabuhi kung hingihibugon pag yun mga kaigsuonan ambot lang. Sultihan ta mo, before ko na pastor, dunay pagsulay nga pasinati nako. Sultihan ta mo ha. Pagsugod nako og tuon sa Biblia, wala pa ko mag-eskwela theology or Bible school. Nagtrabaho ko sa Look. Bata pa ko, murag wa pa ko mahuman og mag third year high school pa ko. Kay tungod sa kalisod, ninarbaho ko sa Mandawi, Look. Nagpaboy ko diha, delivery soft drinks. Unya, dadala ko gitara kay tigdala man gyud ko gitara. Nahitabo mga kaigsuonan, dili na chismis ha. Kay lahi man tong chismis pagdaot man nas tao. Kani, tinuod yun akong kaagi. Ay nahitabo mga kaigsuonan, nagsigi ko og tuon gyud Biblia adlaw gabi. Unya nakoy kauban sa trabaho ang usa kuan kanang hinabako, ang usa pod dili hinabako pero kusog mo inom. Unya ang among amo naa say pag-umangkon dito sa Dipolog nga perting pagkadeka. 17 anyos pa. Unya musayaw kuno to dias ko aning bailihan nga mo grind kino ko sa poste anang suga. Naitabo mga kaigsuonan kay gipalayas mas ginikanan. Kay di man patuo. Naitabo mga kaigsuonan kay ang iyang higdaanan sa pag-umangkon sa among amo, muagi sa among higdaanan. Muagi sa among higdaanan. Nya talay ming kaming tulo. Kaming tulo, lalaki. Ako na ako sa daplin, unya katong usa, di na ko nganlan kay pasig naminaw ron. Talay mi. Ay naitabo mga kaigsuonan, kini bitawng mga batanon, mga lalaki, magsigi ako makauban kay wala lagis Ginoo, magsigi istoryag binastos. Nya mga sugilanon nga binastos ba. Nya kadto daing pag-umangkon sa among amo, anad na day kaito anak abuhata. Ang naitabo mga alas 11 sa gabi ni gawas manas kwarto. Unya gihalog-halog masad ko. Gihalog-halog gyud ko mga kaigsuonan. Nya gibira siya sa ako ang mga kauban. Nya ingon siya nga, pastor. Ingon siya, John. Kanang ari dire. Inko nga ingon ang babae nga, ari ko kang Gideon kay gamay. Gamay kuno ko. Ay gamay magyud ko kay sa una niwang ko. Nahitabo mga kaigsuonan. Nakahinumdum man ko sa Biblia. Ako silang giwalihan. Pagwali pa lang nako, pagsugod nako mga kaigsuonan og yaw-yaw sa bersikulo, murag kining babae mga kaigsuonan, murag kung naamay ka nang natingi, nang word natingi, nang naulaw, murag mauna siya. Murag siya guwa kalihok. O niya, murag ning tugsoy siya nga nilakaw dito siyang kwarto, guwa na yo'y tingog. Gikasab-an ko sa akong mga kauban, gimahayan ko mga kaigsuonan, matod pa nila, nakitilaw na gyud tatag babae. Ako silang giwalihan. Nya sunod mga kaigsuonan, gidulgan kog babae. Pero
ang pulong sa Dios nagproteksyon ako. Tinuod niya akong istorya mga kaigsunan ko sa Ginoo. Tinuod gyud na. Pero sa panahon mga kaigsunan nga mao ni kaduha na to kahigayon nga wa gyud ko mapukan, wa gyud ko madala sa tentasyon o gigamit ko sa Ginoo sa simbahan. Ako'y tigdalag service, wali matag evening service, ako'y tigwali. Pero sa dihang nag-taxi driver ko sa syudad, mga kaigsunan ko sa Ginoo, sa dihang nag-taxi driver ko, ang mga taxi driver, ang kasagarag hisgutan, kung dili sugal, babay. Hisgutan dahil nila ng mga lugar, nga mo ni, pwede kang maka-pick up dihang babay, o niya, pwede ka dihang maka-pick up ang mga estudyante, hisgutan dayon. Niabot sa punto nga sige kog paminaw sa ilang mga istorya mahitungod sa babae. Mauna nga murag na ako'y tinguha. Imagine ha, nagwali na ko. Pero wa pa ko mag-eskwela ato og Bible school. Pero nakasir na ko sa pulong sa Dios. Nagsigi na ko, murag na ako'y tinguha nga bitaw no. Nganong dili man ako sa layan. Kay ako sa una nga nag-drive kog taxi, dagko kay kog kita. Kay dili pa wala pa may habal-habal sa una. Wala pa'y angkas, wala pa'y joyride, wala pa'y habal-habal, wala pa. Perting kusuga ang taxi driver, taxi sa una. Perting kusuga, mukita gumi og sa usa ka 24 oras, muginan siya gugog 4,000. Perting dako ako kwarta. Nakapalit ko kog kabaw. Niya, nakakuhan kog mga hayupan. Hangtod karon napay hayupan. Mao na, mga kaigsuonan, naka kwarta-kwarta gyud ko sa taxi. Karon, Disyembre man to. Wa pa gani buntag na nakaginansya na kog 4,000. Unya sa sige lagi paminaw mga kaigsunan ana mga istorya sa mga taxi driver kay mamahulay man na. Niyo magpangaon hulungi ki niya mamahulay mga kaigsunan. Sige ko og pulo paminaw, mura magna sa akong kasing-kasing nang interes siya. Murag nangandoy siya ba? Dili gyud dili gyud kay mura nangandoy na gyud. Nahitabo mga kaigsunan ni ana gyud akong nauna musuway bitaw tuod ko. Unya to mga lugara asa dapit pick up ng mga estudyante ana. Alauna ni anha ko anang lugara. Nga dili ra ko mo istorya ka asang lugara kay basig mahilin niya pud ang uban. Pagkalauna sa gabi mga kaigsunan ko sa Ginoo. Naay Camry nga auto nga akong gisundam ni pick up silag duha. Ako sad nga murag nakulbaan nga murag gikabuhi. Unsa man ni? Musuway murag di. Ang nahitabo mga kaigsuonan, ako nay sunod. Gituyukan ako sa kanana man sila mader-mader kanang naay mga kuan diha. Kanang giingon sa Biblia, abangan nga mga babae. Nahitabo mga kaigsuonan, gituktok na akong taxi. Sir, pili sir, pili. Paglantaw na ako, mga kuang gyud mga bata pa. Ang nahitabo mga kaigsuonan, naa may tingog sa akong sulod. Gideon, useless ang imong pagbasag Biblia kung magpadala ra ka ani mga bayana. Ako ang giinggansang ako ang taxi. Niyata ko sa clutch, ako ang gipirmira, nihinahinay kog aginod. Pagkabantay sa katong ilang madir-mader unsa na ilahang tawag ana. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, giduk-duk og bato ang ako ang baggage. Mao na nga kanang liboryo nga taxi mao nay ako ang unit usakos nag-unit yun ana. Liboryo taxi. Dili lang ko mo istorya siguro og kuan kanang number. Naanay dinukdukan ang baggage ana. Ilhana na nga tinuod ang akong istorya. Nganong ako ning istorya? Aron makuhaan ninyong pagtulunan. Ang pagtulunan nga inyohang pwedeng bantayan mao ni. Pag oras gani nga sige mog paminaw og mga kana bitang mga binastos nga istorya, sige mog paminaw unya kana bitang kauban ninyo sige binastos, Kristohanon unya sige istorya mga binastos, sige lantaw mga sex scandals, mga malaway, maog yun ay maghari sa imong kasing-kasing. Maghuna-huna na kana. Mao bitaw nang ingon ang Biblia, ang tentasyon mo abot na sa tao nga naghuna-unag dautan. Dili gyud mo abot ang tentasyon kung wa ka maghuna-unag dautan.
kung ang imong nauna o ang imong kasing-kasing napuno sa mga mensahe sa Dios, walay mahimo ang dautan. Pero kung ang imong una-una o ang imong kasing-kasing nagamit na sa pagpaminaw sa mga malaway, mga noy ka. Pero dalaygon ang Dios, ni atong panahon nagiproteksyonan ko sa Ginoo. Eskwela kog Bible School, hangtod nagdumala kog simbahan. Hangtod nga nagkailata o gidala ko sa Ginoo sa FM station o karon na nagyutay mga FM station o programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mauna nga akong advice mao ni. Kung Kristohanon ka, mauna giingon sa Biblia, palay-i ang mga kaigsuonan nato nga mga tapulan, palay-i ang mga kaigsuonan nato nga wala motuman sa mga pagtulunan ug walay batasan. Kay maka-impluwensya man guna nimo. Maka-impluwensya man nimo kay magsigi man nag-istorya ang mga dili mao. Likay ang mga Kristohanon nga kana bitang yaga-yagaan, bugal-bugalon, Kristohanon nga makihalawason, Kristohanon nga bisyoso, likay. May pamanggani ng mga tao nga wala sa Ginoo kay makabantay pakadaan. Unya naa kay dihog nga dili kan nila mapukan. Pero Kristohanon gani nga naibisyo, unya mo imong ikauban, magbantay ka. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, usas akong nakatunan kanang pagpahari kanunay sa balang espiritu. Paghatag kanunay sa mga pulong sa Dios. Ug panahon. Kay sa panahon nga tintalon ka, mga kaigsuonan, maproteksyonan ka. Mauna nga, sugod ato, seryoso na ko nga nagbasag Biblia, seryoso ko nagtuon sa pulong sa Dios, ni sulod kog Bible School, ni eskwela kog mga basic pastoral, dako kay itong nakatabang sa akong kinabuhi. Muna kung unsa may ako nakatunan, kinasing-kasing nako ning gihalad sa Dios. Wala nako ni ihikaw kay tungod kay nasayod ko nga sa matag buhat nato ning naong sa kalibutan, giandaman og ganti. Gaandam ang Dios og ganti nining tanan. Mauna nga sa atong pagkinabuhi mga kaigsuonan, sigurohon nato nga andam ta. Andam ta mga kaigsuonan sa pag-atubang sa atong buhi nga Dios. Ako nagtuo nga doon na mo'y mga nakatunan nga mga pamaagi aron dili mo mailad o matintal sa mga buhat nga makalaglag makapukan sa matalusan. Sugod karon ayaw na mo pagpagrakadag mga taong kanang bastos, kanang mga bugal-bugalon, ayaw na mo anak. Piliin yung mga barkada. Arabay mga simbahan o pagtulunan mo ingon nga sagdi lang pasayloon tas Ginoo. Say sagdi lang pasayloon tas Ginoo. Sama ang mga anghel na nagsisiawi. Tulong ng propeta ay may lakhala sa lahat ng mga bansa at makikita ng mga mata nagniningning na dakila. Usas ako ang ikapahinomdom mo ni sa akong pagtubo diha sa Kristohanon nga pagpangalagan. Nagpili gyud kog pastor, kanang pastor nga tarong, kanang pastor nga katigog yun nga gudumalas pamilya. Dili ko ng pastor nga pamilya giwatak-watakan ipasagdan ra. Ang inyong mga request ako ra nang katahon unyang gabi o relax ako kay atong oras alas 11 alas 11 dito inoy na alas 12 na gyud. Sa buhay hindi pa
ito. Nais mo ba Unya, piliag yun na ninyo ng mo, kanang ulantaw mo mga maminaw mo mga wali. Pati magod kayo ng maminaw tag mga wali, mga kaigsuonan nga murag kompetensya sa kanabitang doktrina to doktrina, magkinawayay, murag magkinautay, magbugal-bugalay, dili maayo mga kaigsuonan. Ato ta sa mga pag-ampo mga kaigsuonan, akong gihangyo matagusa nga mo ato ta sa pag-ampo ug mga pagpasalamat ngadto sa Dios. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong. Dinhi mo kami giproteksyonan, ug imo kami gitudlo agigiyahan aron kami mahimong masinangkapan sa unahan. Labi na sa mga ginikanan, mga amahan, inahan. Salamat o Dios sa imong pagpahinumdom sa angay namong buhaton samtang naapamis kalibutan. Aduna may dako kayong kaakuhan o responsibilidad sa tagsa-tagsa namo ka mga kabataan. Mga kabatan-unan, kalitawa kadalagahan, responsibilidad namo ang pagdumala, pagtudlog, pagpahinumdom, pag-agak, pagpangulo kanila. Amahan, salamat o Dios nga ikaw magapanalangin nga dili paulahi ang tanan, ang mga ginikanan. Amahan, doon nagyoy mga panahon sa ilang mga kabatanunan. Salamat o Dios, bisan pa katong mga naminyo nga naay puyo-puyo. Salamat Ginoo nga tagaan mo silang kaisog sa pagkigbulag aron ang ilahang kinabuhi samtang napas kalibutan magamit alang sa imong kahimayaan. I-bless Ginoo ko mga kaigsuonan nga butangan nilang period ang ilang relasyon nga dili mao diha sa imong atubangan. Alang ni adto mga naglipin-lipin, salamat o Dios nga imo silang tagaag kaisog kadasig nga magminyo gayud sila Ginoo. Kay mao ni pamaagi lakang aron ang panalangin nga imong giandam kanila ilag yung maangkog masinatian. Salamat o Dios, bisan pa sa tanang mga magwawali, akong giampo nga magwali sa mga pulong nga gikan kanimo, magwali sa mga pagtulunan nga makausab ug makabag-o sa kinabuhi sa dagan sa mga tao. Kusang ako kang ipasalamatan amahan ug amo kang ipasidunggan sa tanang mga listener sa Shine FM ug sa tanang mga FM radio, ilabi na sa Barangay Radio Ginoo 101.1. Ginoo, salamat o Dios sa kinabuhi sa imong alagad. Ikaw Dios magapanalangin, magatagbo bisan pa sa panginahanglanon sa tanang mga FM radio Ginoo sama sa kuryente. Ikaw ang Dios nakakita sa mga panginahanglanon. Salamat o Dios, ikaw magatagbo, ikaw Dios tagbo magapahiluna nining tanan. Even Lord sa tanan nga gikinahanglan sa ministry aron mapadayon ang imuhang pulong sa pagsabwag sa tibok kalibutan Ginoo pinagi sa social media. I declare blessing Ginoo sa matag usa sa pangalan ni Jesus. Ikaw Dios magauban, magatagbo sa unsa may among gikinahanglan, ang isalig diha kanimong kinabuhi, wala may mahimo kun wala ka, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kini yung igsuon Pastor Gideon mo ingon na sa atong programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Bye-bye and God bless. Nag-aawit kanimo